Article 3, Section 4 of the 1987 Constitution provides, no law shall be passed abridging the freedom of speech, of expression, or of the press, or the right of the people peaceably to assemble and petition the government for redress of grievances. Mao kini ang haligi ug sukaranan nga gibasihan ni ining tulumanon. Straight to the point. Tulumanon sa patas ug labas nga mga balita, interviews, investigative reports, undanon nga mga diskusyon ug di prinsipyo mga komentaryo. Straight to the point. Straight to the point. Kauban ang Cebu Metropolitan Catholic Mass Media Awards, Best Radio Commentator, Best Newspaper Columnist, and Best Public Affairs Anchor. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Attorney Rufil Fernandez Banyok. Straight to the point. O karon, ania ang inyong anchorman. Non inimposumos a liquid adversos veritatem sed pro veritate. Wa kitay mahimo aron sa pagpakigbatok sa kamatuoran, kundi aron sa pagdapig sa kamatuoran. Straight to the point. Luzon, Visayas ug Mindanao, Pilipinas, ug sa katawhan kutob sa mabustong Sibya sa tibuok kalibutan via internet. Maimbuntag ug kumusta live gikan sa Queen City of the South, Cebu City, Philippines. Welcome nining atong tulumanon ug inyong tulumanot. Straight to the point. Kini gyapon niyo boss nga lagad sa kahanginan sa kasamang Rufil Fernandez Banyok. Mao'y paday makig-uban kaninyo nining laing adlaw sa atong pagpakigbisog. Adlaw karon mahigala nga Miyerkules og pitsa 12 na. Nining buwan karon mahigala sa Marso tuig 2025. Straight to the point. Sa gihapon na tagpagtagad ang mga issues nga may labot ng lungsod, nagbagang mga expose, nagunang mga reports. Dinhi lamang gihapon manghigala sa atong pagbanuban nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Nagunas to may iskutanan karong nga buntaga mga kaigsunan, kanhi Presidente Rodrigo Duterte nadala gyud paingon sa the Netherlands sa International Criminal Court kun ICC kagabi. Straight to the point. Ang private jet nga ilang gisakyan nagagikan sa Villamor Air Base alas 11:03 kagabi. Pakyas ang iyang mga abogados pagkuha og TRO didto sa Korte Suprema. Straight to the O point. gitugyan gyud mga higala sa Philippine government. Pinaagi mga higala Presidente Bongbong Marcos ngadto mga higala sa ICC si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kaganihang pasado alas 3 sa kadlawon, gibana-bana ang pag-abot sa eroplano sa Dubai alang sa layover. O dayon mo diretso na paingon sa airport sa Dahig dito mismo mahigala sa the Netherlands. Straight to the point. Dinadto sa pahigayon mahigala ang hearing niining maong nga kaso. Straight to the point. Vice Presidente Sara Duterte ni hulagway nga operation o persecution ang pagtugyan sa gobyerno sa Pilipinas ngadto sa ICC sa iyang amahan nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the Atong point. tagag-pagtagad lubutaga mga higala sa manuman usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the So point. dunay layover wa pati update mga higala kung dito sa Dubai ang layover adto mahigala gikan sa Villamor Air Base padong mga kaigalaan sa Dubai unya duna ni gikan sa Dubai padong sa Rotterdam Airport dito mahigala sa the Netherlands. Wa pa to mahibaw mga kaigsunan unsay sunod no nga mga kininiang panghitabo mga kaigalaan nag-abot dito sa mga area dumikan kay medyo doon na tayo limit no, sa pagkuha mga kagalaan sa mga detalye. Manang atong sundan kini mga sukin tigpaminaw kay so far makakuha tag detalye mahigala gikan sa inner circle ni Presidente Rodrigo Duterte, pero kagahapong adlaw mahigala sa to yung mga abogado ang iyang inner circle di man basta-basta makasud sa dito. Ato ni pagtagad dubutaga mga kagalaan sa baduban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Samtang sa Pikas Bahin ato pagtagad sa mahigala kay si Presidente Ferdinand Marcos Jr. atol sa press briefing sa Malacañang kagabi nang himakak nga pamulitika ang pagkaaresto ni kanhi Presidente Duterte og ni rason kining igo lang kining nagtuman sa commitment sa International Criminal Police Organization kun Interpol nga nangayo og tabang matud pa dinhi sa Pilipinas. Straight to the point. Ang statement may galang BBM kagabi mga kagalaan medyo dunay pingis-pingis gamay mga higala nga dili mga kaigalaan sa ICC kundi pag-cooperate sa Interpol. Ato ning hatagag pagtagad mahigala ron butaga sab sa panuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon. Straight to the point. Ang mga kaalyado sa Presidente Duterte
gikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao ug lakip na din sa Sugbo mahigala, mga supporters kanhi presidente ni padayag usab sa ilang suporta pinagis paghimo og candle lighting, panagtapok-tapok ug uban mahigala nga pagsaba-saba di sa kalsada. Straight to the Mas point. grabe-grabe ito dito sa may Mindanao area mahigala ang pagpanggawa sa katawhan mga sukid tigpaminaw sa ilang pagpadayag sa ilang suporta o sa ilang pagpadayag sa ilang mahigala nga pag-express no sa ilang simpatiya nining panghitabo karon dinhi sa atong nasod mga kaigsunan. Straight to the point. Kapulisan sa tibok nasod heightened alert status subay usab sa posibleng political tension human sa pag-aresto ni kanhi presidente Rodrigo Duterte sa ICC. Straight to the Ato ni point. tagag pagtagad mahigala ang ubang mga balita karon namata mahigala wa matiwas kagahapong mga balita pero medyo natabunan ni mga higala ni ubang mga balita ron do na mga higalay balita katong giasinan ba to mahigala gilumay yan na asinan bida murag natabunan ni mga balita aron ay kini bitaw ang uban mahigalang tanang mga balita ron natabunan mahigala sa pagdakop ni kanhi presidente Rodrigo Duterte o paglupad na ngadto sa daheg. Natabunan kini lakip na mahigala tong usa ka negosyante namatay sa US nga Pilipino indiken do na po'y mga questionable mahigala mga naglimi ni adto natabunan sad ang budget mahigala nga hisgutanan natabunan hasta ang PhilHealth mga sukid tigpaminaw natabunan gumikan ining maong isyu karon ato lang ning tagag pagtagad ang uban pa mga balita sa dinhi sa ato mga sukid tigpaminaw do na pa ganito mga higalay pero sa pikas bahin no kung aton tan-aon alang sa mga kinini ang supporters ni kanhi presidente Rodrigo Duterte dili ni angay mawad-ag paglaom paghapon kay dili pa man ni moy og sa kanta pa ni Miguel pa ni kabot chorus sugod pa man ni mga sukid tigpaminaw kay doon na pa man ni mga higalay mga arraignment nga mahitabo dito doon na pa may mga hearings mga kahigalaan nga mahitabo dito unya dito sa ICC mga sukid tigpaminaw. So usa lang nga maghatag mga higala og atong timan-an nga kinini ang bubinta-bintaha lang gihapon no bisan pa man mahigala to mga supporters ni presidente Duterte nga naguol tong uban nang hilak tong uban mga higala nang gawas tong uban nang gidagkot uban kandila pero usa mga kaigalaan nga angay nato nga tan-awon sad no nga bisan pa man ini mo mga panghitabo alang sa mga supporters mahigala sa kanhi presidente sige lang nalang gihapon manghigala ang kalipay nalang gihapon ang paglaom kay at least timan indiken ang Marcos Sr. timan kato si Ferdinand Marcos Sr. pag naog ni kanhi senador Ninoy Aquino gikan sa eroplano mahigala padong pag-abot sa airport gisugat man gyapon to pag naog gipusil patay timan inistor kini karon pag naog sa aeroplano, dakop. Wata kasabot na tungkol say naitabo pa karon monitoro na to mahigala dito sa aeroplano kapag abot dito sa the Netherlands. Katong kang Ninoy foul to sa senior to. Kini sa junior foul gihapon manghigala. Pero at least kay kuya-kuya ba digong mga sukid tigpaminaw. Kano ito mga rally nga yang himuon nga expose kay sa delikado ba adekin. Delikado ba ya? So kini naagapon mahigalay jutay no nga matawag na to mga higala alang sa mga supporters nga sige lang no doon na pa mga higalay samtang musidlak pang adlaw matud pa mga sukid tigpaminaw doon na pa mga paglaom sa ayaw mo kabalaka kaayo din relax lang ilang kayo palabi no sa inyong gibate kay sa ako nagingon kadtong Marcos Sr. pag naog ni Ninoy mahigala dito sa airport lahi man tong nahitabo during the time ni Marcos Sr. pusil patay bitos Ninoy. Pero karon pag naog ni Duterte mahigala sa eroplano dakop sumuna nga hasta ang pamilya Duterte ilang monitoron dito nga kinini ang giinan nga itong Sara na nga ayaw pagpatakag inom og tubig o mga kaon-kaon dito sa eroplano kay basit o unsay mga simbako ba lamang ni store Straight to the di point. padawaton o bisan unsa la mga pagkaon o tubig o ron sa ba kay tapasayod mga sukid ti paminaw sumuna nga dunay mga kinini ang makaingon ta mahigala sige lang bita-bita na lang yung gamay so kato mga supporters na kalma-kalma lang gamay atong tagag pagtagad lubuntaga mahigala sa banuban usab nining atong tulumanon ug inyong tulumanon Straight to the atong point. balikan mahigala to mga issues karong buntaga mga higala gahapon perti ka tensyonado no sa mga panghitabo kagahapong adlaw
sa pagkanaog mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa eroplano, din gi under siya mahigalagi, sugat siya mahigala sa kapulisan, kay dunay dakop nga manahitabo mga suking tigpaminaw. So tensyonado gikan pas buntag hangtod kagabi gyud, no? Hangtod paglupad na sa eroplano mahigala nga gisakyan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte, og hangtod nga nihimo mahigala og statement si Presidente BBM didto sa Malacañang. Labihan ka tensyonado gikan pas pagkabuntag hangtod na sa pagkagabi. Unya grabe mahigala ang ang oras ba, no? Kay kini gipaningkamutan mga kaigalaan sa mga abogado ni Presidente Rodrigo Duterte ang pag-question ni ining mga pagdakop dito sa Korte Suprema o pagpangayo og temporary restraining order labot ining maong warrant mahigalang ipagawa sa ICC. Ug unya kini pod mga higalang ni dakop ni Duterte, iba man tado di man ta mag-istorya mahigalag kanana ang real talk naman ni ato, no? Doon na maging nag-architect ining tanan. Ay kining tanan mahigala maadto mo gini mohog man gini mahigala sa politika. So naningkamot po tong madali-dali ni store nga makalupad gyud mga higalang eroplano. Kay oras nga ma-take up kini mahigala sa Supreme Court, di pa man mahibaw-an mga higala unsay decision Supreme Court. Kay kini man gud mga higalang dunay conflict kini karon, kining hisgutanan ini mga kaigalaan sa ato mismo mga higalang sovereignty sa Pilipinas o kining pagmando mahigala sa ICC. Mo ni Roy dakong hisgutanan mga sukit tigpaminaw kay ang atong nasod isip sovereign country. Doon naman ta mga higalay, di man ta pwede mga kaigalaan nga dikta-diktahan lang sa uban mga kaigsunan nga mga foreign nga mga institutions mga sukit tigpaminaw. Og kung ugaling dunay mga conflicts nga mahitabo di na mahigala sa mga balaod, kung atong balikan mahigala ang mga hisgutanan sa public international law, mo prevail ang ato mahigalang balaod isip atong lokal nga balaod mahigala sa Pilipinas. In fact, much more mga kagalaan nga ni-withdraw na ang Pilipinas sa ICC mga sukin tigpaminaw. Although kuutunon panandapita ang pag-file sa kaso prior sa pag-withdraw mga kaigalaan ug unya sa diha mga higala nga kinini ang pag-file sa kaso 2017 unya pag-withdraw mahigala 2019 nga doon na pa mga higalay mga kuutonon din nga mga hisgutanan ug mga argumento mga sukin tigpaminaw. Pero timan-an nato as a general rule mga higala atong subayon sa matag sugod pa lang nga kini mga kaigalaan mo na nga gidawat ni Supreme Court kini mong petition. Kay ang Supreme Court siyempre mo take gyud mga higala og jurisdiction ani. In fact mga higala gi-raffle naman kini mga kaigala ang hearing labot ini mong petition. Kay timan na to kini lang akong exampulan mga sukit tigpaminaw dili man familiar ang tanan kana ganing kaso indekin mismo kanang kaso tama ikaw pananglitan karon na minyo ka og foreigner. Pagka minyo nimo nag-divorce mo dito sa Amerika, nag-divorce mo dito sa Japan, nag-divorce mo dito sa Korea, bisag asang nasod. Di man na pwede nga pagabot nyo sa Pilipinas, divorce man may buwag na may maminyo kung lain. Dili oy. Kana mga higalang desisyon dito sa ilang korte, dili na automatic mga higalang apply din sa ato. Muhimo pa ka nagkaso na po na dito sa korte na to mga kaigalaan kay doon na gitawag og recognition of foreign judgment. Straight to the point. Unsa man nga prinsipal? Ang prinsipal nga kining atong husgado kita sovereign country ta. Ato pa nang ipaprobar mga higala unsa na ka tinuod mo nimo na di man ta mo yukbo dayon kay miingon mga indekin miingon na divorce naman ito pikas kuan. Daghan ba na bantay mo daghan ba na mga higalang mga kadagon mga nasod mga kaigalaan labi pag ginanang Japan o ginana mga higalang Korea dili pa gani in English ng ilang mga kuan dito ilang mga korte dito ipa-translate pa nimong in English imo nang ipresentar nga ito sa husgado kay doon naman na mga higalay recognition of foreign judgment. Ang principle diha mga sukid di paminaw nga superior ta sovereign ta ang Pilipinas mga kahigalaan. Straight to the point. So kining hitabo karon dunay pag-surrender ani
sa sovereignty sa Pilipinas ngadto mga higala sa mga langyaw. Straight to the point. Kining nahitabo mga sukit tig paminaw. So doon na pa'y question pero wala idaldali mga higala. In fact, kani pagkasakay ni Duterte mga higalaan sa kwan. Kay Duterte abogado kung kasabot gusto ni mga higala kwan. Pero pwersahan naman day. Lisod naman kay dili pod mo sunod mga higala wa naman gabihan daghan ng pulis mga higala wa na gyud. Hasta gani ang mga abogado hasta iyang inner circle wa di basta-basta makasuod dito. At akin lang daan no. Sa nanay say akan dong mato sa paminawon ko dong. Katong dito sa pagbasa ni Torre sa konsa. Pagbasa ni Torre atong iyang warrant. Dito mo to basa sa iyang cellphone gani. Atong pagtagad mga kaigalaan be. Onya dito pa og question ni kanhi presidente Rodrigo Duterte. Og unya sige sa ato paminawon sa ning audio ani be. Gamay lang ato sa balikan gamay una ta mo hatag sundugang pag-analisar. Okay. For crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. Miranda Doctrine issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Okay. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC, of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. By virtue of the warrant of arrest issued by the so, ICC. So mo ni mahigala pagbasa, gamay lang kay murag nagputol-putol na sa ni atong signal, ha? Kining atong dunay kakulian niya pang gamay. Now, si Duterte mahigala ni question ana. Ni question mga higala kay do na mapud mga higala ay mga basihanan anyang pangutana ana araw mga panahon na. Pero mo lagi giingon mga sukit tig paminaw, tuwa sa mga kamot mga higala ni BBM. Isip presidente mga kaigalaan kay ang Interpol wa man ay power nga wa man ay capacity mo dakop. Ang ila may higala Interpol monitoring man na mga sukit tig paminaw. So coordinate sila diri sa atong Philippine National Police kan pong police di po na basta-basta nga mo dakop-dakop lang nila ni Store Guay Mando. So kini kuan gini planado ni mga sukit tig paminaw. Tuan ni sa mga kamot ni BBM mga kaigalaan ang pag-surrender sa sovereignty sa Pilipinas o dili. Na niya mga sukit tig paminaw. So kini hitabo aron gipugos sa Duterte mahigala bisag ni question siya mao nang gipasakay asa man tudong itong dito sa boss na dumi ato sa balikan gamay. Katuto ang paglarga na nila be kani na audio ni. Mo ni pag gisakay sa boss sa PNP. Hasta kung mga pulis nang hilak ang mga pulis kabanday. No? So man dito sa airport sa Villamor Air Base mga higala.
So dito sa airport ni Mahigala, ato lang gibalikan gamay, si Salvador Medialdia ni Mahigala iyang kauban, usa ka nurse o usa ka personal assistant, no? Daghan Mahigala ikon ang pag-execute mga sukit di Kuminaw. Sagad. So mo ni Salvador Medialdia mga higala, ang iyang former executive secretary kay si former legal counsel Salvador Manilo wa makasuday. Sir. Kasama ka, ma'am? Kasama ka? Kasama ka? PRD dadalhin sa Netherlands. Inaresto ng Banyaga. Mo ni si General Torre mga Pulis higala. naman ang Hague. O mo ni mga higala nga mga paghitabo, no, kagabi ato lang gibalikan gamay mga kahigalaan. Una ta mohatag sa dugang mga pag-analisar ni mong issues mga suking tig Kuminaw. So gitan-aw pasad mga kahigalaan og kinsa may tag-iya ining maong private jet na indekin. Ila sa gipangutana mga sukit tig Kuminaw, ha. Okay. Unya kagabi gyud nakalarga asa man to paglarga sa sa to ko na ipakita gamay be. Ang pagkuan na. So ang kantong iyang mga supporters mga higala ni sa pagkakuan na ni. Okay. Sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte dito sa Luzon, sa Visayas ug Mindanao may galangan ang gawas gyud mga kagalan bisag way nanawagan ni store, no? Iya highlight pang gawas to, ha?
mo ni ang pag move na sa eroplano kagahapon, kagabi nya taksiing na mga kaigalaan padong lupad na adto padong sa Dubai at misubay ron mahigalaan sa sunod dito. So gitiming gyud mahigala ni PBBM nga gipalupad ginidan usa pa nag press conference day, ha? Kuan gyud tanan ni store. Di gyud nya kuno tawa. Kani ato man gibantayan gyud gabi mga kagalaan sa atong mga kaubanan diri sa news department. Igo-igo gyud so taxiing do na mahigalay clearance ito sa tower nga makalupad na. Pag igo nakalupad, himo dayon mahigalag statement si Presidente BBM mga kaigsunan. So mo ni ang nahitabo kagabi Okay, so mo ni mga higala mga panghitabo no kagabi Now, atong matagag pagtagad tundugan mga diskusyon labot anay mga sukit ti paminaw atong gibalikan gamay para atong maanalisar mga higala ning tanan ug unya kini ni ang sundan to nato mga higala ug unsay sunod nga mga updates didto na mga kagalaan sa the Netherlands ug ang mga proseso nga mga manghitabo unya didto mga sukit ti paminaw kay kini manggod dunay lain-lain nga grupo no. Doon na magigrupo mga higala nga nalipay nining maong panghitabo karon ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte kay lain matagpananaw. Doon ay mga supporters mga higalang Presidente Duterte nga naguol nining maong panghitabo. Ang kadtong uban lipay sila tanawa kuan sa kini ana gyud no. So para nila okay na kining maong panghitabo mga kaigalaan. Ang mga supporters pod medyo dakong kagulanan lain-lain o mga statements nga gi-issue mga sukit tig paminaw. Ano man lain-lain magog pananaw ang tao ni Presidente Rodrigo Duterte. Sa ako nang gika-explain kanadto kadtong nitan-aw kan Duterte nga murderer, lipay sila ning hitabo aron. Murderer siya natong war on drugs. Mamamatay tao siya natong war on drugs. Lipay sila niyo to na gyud. Ha? Sinugdanan na gyud ha? Matubang nas kaso dito mahigala sa International Criminal Court. Pero kadto mga higala mga tao nga nitan-aw ni Duterte during the war on drugs nga hero siya. Kaya niya mahigalang ipangbangga adto panahona kadto mga sagbot sa katilingban. Labi na to mahigala mga drug lords, ha? Para nila heroes Duterte. Mo to na nga guol ron. Ato ni tiwasog isgot mahigala pero timan duha man ni ka Marcos ni nga presidente na to. Ang unang Marcos katong senyor nalagay po'y gamay nga kinini ang katong mga dumadapig mahigalang BBM katong mga dumadapig mahigala ni Duterte doon na gyapon medyo doon ay alibyo gyapon gamay day ngano man pag naog laging ninoy sa una sa eroplano patay mas ninoy kini atas Duterte mahigala dakop ra so pag abot dito senior man to so o maoro ni mahigalang senior o ang junior pero at least di naman makita mahigalas Presidente Rodrigo Duterte sa Pilipinas pagkakaron apan doon na pa mga higalay mga paglaom unya kay doon na pa man mahigalay hearing nga mahitabo dito sa dahig lahi man to kang ninoy mahigala kay pag naog wa na gyud so muna nga kanana ang katutuang mga nasuko ni Duterte nalipay sila ron o kadto mga higalang didapi Duterte naguol sila karon so ang inyo ani nga himuon sa pikas nga habig lain-lain ang emosyon mahigala pero kagabi ipatinaghan na gyud sa mga tao nga nanggawas ni padayag sila ang emosyon usa ka butang kini ning atong i-discuss unya dugang pero sa pagkakaron sige lang okay lang mismo ako gani mga higala magtan-aw ko sa mga rally ni Duterte murag kuyaw gani day tinuray lang wa na siguro makita sa uban pero katong sa Mandawi patinaghan ng tao delikado ba sniperon siya to kay ang iyang PSG baya dili sama kadaghan sa kwan pila naman nanay security detail si Duterte karon nga former president naman siya unya wa man siya kahadlok may gala
expose man sa kayo, delikado ba ya, no? So muna nga kini at least buhis Duterte mahigala wa pata mabot sa chorus, ha? O sa kanta pa ni sa first stanza ni Store, ha? So ato ni padayon unya mga kagalaan sa paghisgot. Labi na mahigala ang atong pag take up na mga kagalaan sa mga conflict ini karong atong soberenya sa Pilipinas o kini mga higalang kamanduan sa ICC. Standby lang usab mga higala, ha? Kuman lamang usab sa Element 558 Manila nga mosunod na karon dayon o atong mga lokal nga mabalita balik taon yan taon. Standby. Alas 7:06 na. Live via satellite. Live via satellite. RMN News Nationwide. Miyembro ng ICC ang Pilipinas. I am sure the Supreme Court will rebuke them. Baski na hindi tayo maghingi na, the Supreme Court will rebuke them. Tignan mo. Hindi pa bayad ang Supreme Court. Wala tayo extradition treaty. At saka nag-withdraw na tayo. Sa international body dahil hindi na tayo bibro. Inaresto si Duterte ng International Police Organization o Interpol Manila sa tulong ng Criminal Investigation and Detection Group matapos makabalik ng Pilipinas mula Hong Kong bandang alas 9:20 ng umaga kahapon. Si Prosecutor General Richard Anthony Fadulion ang naghain po ng ICC notification para sa arrest warrant ni Duterte. Kinwestiyon ng common law partner nitong si Hanilet Avancenia at anak nitong si Kitty Duterte ang pag-aresto sa dating Pangulo kung saan hindi rin pinayagan ang kanilang hiling na tugunan ang atensyong medikal ng dating Pangulo. Umabot pa sa puntong nagkatensyon sa pagitan po ng mga Duterte at otoridad kung saan ipinakita ni Kitty sa social media ang napunit nitong damit bilang patunay. Samantala, hindi na magugulat si Vice President Sara Duterte kung isusunod siya ng International Criminal Court matapos arestuhin ang kanyang ama na si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagharap sa media ni VP Sara sa labas ng Villamor Air Base kagabi, sinabi nitong binalaan na siya ng kanyang ina na baka isunod siyang imbestigahan ng ICC. Bagamat handa ang Vice Presidente ay iniisip lamang nito ang magiging gastos para sa mga abogado. Oo, sinabihan ako ng nanay ko. Sabi niya, mag-ingat ka dahil ikaw ang susunod. Iniisip ko lang ang gastos sa abogado eh. Magastos kasi ang mga abogado. So, yan lang naman yung concern natin sa ngayon. But so far, napaghandaan din naman yung gastos para sa mga abogado. Okay lang. Kaugnay nito'y hindi matanggap ng pangalawang Pangulo na mistulang ginagawang doormat o basahan po ang Pilipinas dahil sa ginagawa ng ICC. Hindi ko rin naman magawa na iwanan ng ating dating Pangulo. Hindi dahil tatay ko siya, pero dahil hindi ko matanggap na nagiging doormat tayo ng mga layuhan. Ganito lang tayo, mga maliliit na mga tao kung ikumpara mo sa ibang bansa. Pero alam mo yun, dapat may pride tayo. Ayon sa Vice Presidente, naging state kidnapping ang nangyari sa kanyang ama, lalo't naniniwala siya na may halong politika ang pag-aresto rito. Tagalin man nila si former President Duterte sa equation sa midterm elections, nandyan yung taong bayan at lumalakas yung black voting ng PDP 9 candidates. Pero sinasabi ko sa inyo kanina, mag-ingat kayo sa election cheating.
Si Vice President Sara Duterte, kabilang si VP Sara sa mga hindi rin pinapasok kagabi sa Villamor Air Base upang makita ang kanyang ama. Samantala maghahain naman ngayong araw si Kitty Duterte sa tulong ng mag-amang panelo ng isang writ of habeas corpus upang hilingin sa korte na ibalik sa bansa ang dating Pangulo. Ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte pagsunod lamang sa Interpol at hindi sa ICC ayon kay Pangulong Ferdinand Marcos. Kasama natin sa balita, Radyoman Chanel Salazar. Iginiit ni Pangulong Ferdinand Marcos Jr. na ginawa lamang ng pamahalaan ang kanilang mandato na ipatupad ang ICC warrant of arrest kasunod ng hiling ng International Police o Interpol. Ayon kay Pangulong Marcos, ginawa nila ang pag-aresto dahil sa commitment sa Interpol at hindi sa ICC. Hindi anya matatanggihan ng pamahalaan ng Interpol dahil marami itong naitulong sa Pilipinas tulad ng pag-aresto kay Alice Guo, Arnie Teves at maging ang operasyon sa human trafficking sa Myanmar. Inamin pa ni Pangulong Marcos na matagal nang nangihingi ang ICC ng mga dokumento kaugnay sa kaso ni dating Pangulong Duterte pero hindi nila ito binigay. Kung kaya't malinaw anya, sabi ng Pangulo na hindi sila nakipagtulungan sa ICC at sumunod lamang sa proseso at batas ng Interpol. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyoman Chanel Salazar, Tatak Arimen. Maraming salamat Radyoman Chanel Salazar. Alas 7:12 na po ng magandang umaga. Nanindigan naman si Pangulong Bongbong Marcos na walang halong politika ang pag-aresto ng International Criminal Court kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Sa pagharap ni Marcos sa media matapos lumipad patungong the Netherlands ang eroplanong lulan si dating Pangulong Duterte, sinabi nitong nagsimula ang kaso laban kay Duterte noong pang 2017. Nang panahong iyon, miyembro pa ng ICC ang Pilipinas at kasaksakan ito ng pamumuno ng dating Pangulo. Paliwanag ni Pangulong Marcos, nagkataon sa kanyang administrasyon na karoon ng development ang kaso laban kay Duterte kaya hindi niya maituturing itong political prosecution. I don't see how that can be political persecution on my part because it was initiated before I even came into the picture. So that would seem. But once again, we have to recognize that of course it's natural for people to put lalagyan ng politika, kulay ng politika. Pero sinundan lang natin yung ICC, yung Interpol. Kinumpirma rin ang Pangulo na nakatanggap sila ng pisikal na kopya ng arrest warrant mula sa ICC laban kay Duterte. It's very simple. It's a request to the Philippine government from Interpol to enforce the arrest warrant. And of course, we comply with our commitments to Interpol. We did not do this because it was derived from or it came from ICC. We did this because Interpol asked us to do it. And we have commitments to them and we lived up to those commitments. Malinaw niya sa dokumento ang naging basehan ng Interpol body upang hulihin ang dating Pangulo. Samantala naniniwala naman ang kampo ni Duterte na ginagamit lamang ng administrasyon ang ICC para makapagdeklara ng martial law sa bansa. Malinaw na malinaw po yan. Ginagamit lang nila ang ICC para nga mabura na ang banta ng Duterte doon sa ninanais nila na Marcos forever na naman. At meron din kami nakalap na mga balita na kapag dumami na raw ang mga indignation rally, ito daw ay dahilan para magdeklara na ng martial law itong Marcos Jr. Kung ano talaga ang puno, yun din ang bunga. Samantala mga kasama, mga susunod na hagbang matapos ang pag-aresto ng ICC kay dating Pangulong Duterte, ipinauubaya na po sa mga abogado ng dating Pangulo. Kasama natin sa balitang yan, Radyoman Conde Batak. RMN Live Report.
Ipinauubaya ni Senator Christopher Bongo sa mga abogado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte ang mga susunod na hakbang matapos na arestuhin ang dating Pangulo sa bisa ng warrant of arrest ng International Criminal Court o ICC. Ito'y kasunod na rin ng paghahain ng petisyon ni na dating Pangulong Duterte at Senator Ronald Bato de la Rosa na humihiling sa Korte Suprema na ipatigil ang pakikipagtulungan ng gobyerno sa investigasyon ng ICC sa war on drugs ng dating Duterte administration. Posibleng dumulog ang mga abogado ni Duterte para maghain ng angkop na legal na remedyo sa pag-aresto at sa kaso ni Duterte sa ICC. Iginitigo na tahasang paghamak sa soberenya ng bansa ang pag-aresto ng ICC kay Duterte sabay giit na hindi dapat nangihimasok ang international body sa mga usapin ng bansa. Muling binigyang diinigo na hindi miyembro ng ICC ang Pilipinas at ang mga korte sa bansa ay nananatiling operational at independent. Umapila rin si Go sa taong bayan na maging mahinahon at hayaan ang legal na proseso na gumulong na naaayon sa batas ng bansa. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Conde Batak, Tatak RMN. Administrasyong Marcos hinihikayat pong bumalik sa ICC. Kasama natin sa balita, Radyo Man Grace Mariano. Hinikayat ni Bataan Representative Geraldine Roman ng administrasyon ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na ibalik ang Pilipinas sa ilalim ng International Criminal Court o ICC. Sabi ni Roman, paraan ito para ipakita natin sa buong mundo na ang ating bansa ay gumagalang sa ating mga batas at sa mga international law. Panawagan ito ni Roman matapos arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng ICC para sa kasong Crimes Against Humanity, kaugnay sa libo-libong namatay sa panahon ng war on drugs. Diin pa ni Roman, ang muling pag-anib ng Pilipinas sa ICC ay alinsunod sa hangarin ni Pangulong Ferdinand Bongbong Marcos Jr. na itaguyod ang rule of law. Magugunita na noong March 17, 2018 ay formal na inabisuhan ni dating Pangulong Duterte ang United Nations Secretary General ng pagkalas ng Pilipinas sa ICC. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Grace Mariano, Tatak RMN. Mga kasama, alas 7:17 na po ng magandang umaga. Ang heightened alert status naman sa buong bansa iiral hanggat hindi binabawi po ng PNP. Kasama natin sa balitang yan, Radyoman Angel Garcia. Mananatili ang heightened alert status sa buong bansa hanggat hindi ito binabawi ng Philippine National Police. Ito ang kinumpirma ni PNP PIO Chief Police Colonel Randolph Tuanio matapos sa itaas sa heightened alert ang status sa buong bansa dakong alas 5 ng hapon kahapon March 11 kasunod ng pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte sa bisa ng International Criminal Court warrant. Dahil dito pinaghahanda ang buong hanay ng kapulisan sa posibleng civil disturbance, mga rally at mass actions kasunod ng pag-aresto sa dating Pangulo. Inaatasan din ng pulisya na magsagawa ng pinaigting na border control checkpoint at pinaghahanda rin ng Civil Disturbance Management Unit bilang quick reaction forces upang mapanatili ang kapayapaan sa bansa. Ang heightened alert ay nangangahulugan din ng 75% na deployment ng buong pwersa ng PNP. Kasama mo sa DZXL RMN Manila, Radyo Man Angel Garcia, Tatak RMN. Handa naman mga kasama ang National Capital Region Police Office na magpatupad pa ng mas mahigpit na seguridad kapag nagpunta ang mga taga Mindanao na supporter ng mga Duterte dito sa Metro Manila. Sa panayam ng DZXL News RMN Manila, sinabi ni NCRPO PIO Chief Police Major Hazel Asilo na sa ngayon ay patuloy ang kanilang intelligence monitoring sa mga grupo na posibleng magsagawa ng malawakang rally matapos arestuhin si dating Pangulong Rodrigo Duterte. Giit ni Asilo, hindi sila papayag na sasamantalahin ang sitwasyon ng bansa at titiyakin nila na walang mangyayaring kaguluhan sa pagitan ng mga rallyista at kapulisan. Dagdag pa ni Asilo, nakahanda naman sila na mag-deploy ng maraming polis upang magbantay at magpatupad ng mas mahigpit na seguridad sa iba't ibang lugar sa bansa. Kung sakali man po at magdidepende naman po yan sa magagather natin na mga information, ang NCRPO po ipatuloy na nakikipag-ugnayan sa ibang agency ng gobyerno para po mas masiguro po na yung gagawing seguridad ng NCRPO dito sa Metro Manila is mas magiging maigting. Kumbaga po kung meron man pupunta dito para mag-conduct ng kanilang mga assemblies, ensure po natin na ligtas din po sila sa kanilang mga gagawin. Si NCRPO
PIO Chief Police Major Hazel Asilos sa interview ng DCXL Arimen, Manila. Una nang inanunsyo ng PNP na naka-heightened alert ang buong bansa dahil sa mga posibleng rally at mass action kasunod ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte. Alas 7:20, abangan! Mga taga-suporta ng mga Duterte sa mga lalawigan nakasari ng mga pagtitipon. At ilang kaanak ng biktima ng extrajudicial killings na iyak sa tuwa sa pagkaaresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Ang detalye sa pagbabalik ng RMN Network News. RMN Network News. Mga kasama sa Cotabato City, libo-libong katao dumalo sa prayer rally bilang suporta po ito kay dating Pangulong Rodrigo Duterte. Mula sa Arimen, Cotabato, nandyan si Radyoman Eps Abang. Eps. Libo-libong kataong dumalo na nagpakita ng kanilang suporta kay former President Rodrigo Roa Duterte sa sinagawang prayer rally sa Cotabato City. Emosyonal ang panawagan ng mga Cotabateños makarang arestuhin ng mga otoridad si Duterte sa inilabas na warrant of arrest ng International Criminal Court o ICC. Malakas ang panawagan ng mga ito na mula pa noon hanggang ngayon ay nasa Duterte pa rin ang kanilang suporta. Malaki ang pasasalamat ng mga ito sa ginawang war on drugs ng dating Pangulong Duterte na epektibo matapos mapasuko ang libo-libong katao na lulong sa iligal na droga saan man sa sulok ng bansa. Kasabay nito ay ang sabayang panalangin na naway ipagkaloob ng Diyos sa dating Pangulo ang malakas na pangangatawan sa kabila ng mga pagsubok na kanyang kinakaharap. Yung mga pangalong nangyayari ngayon, ito ay isang palatandaan na kapag ang isang leader ay tama ang ginagawa tapat sa kanyang tungkulin, pagdating ng araw, sisingilin ka ng mga taong tiwali sa kanilang trabaho. Kasama mo sa DXMY 90.9 Arimen Cotabato, Radyoman Eps Abang, Tatak Arimen. Sa Valencia City, mga supporters ni former President Duterte nagtipon-tipon din para sa Candle Rally. Mula sa Arimen, Malay-Balay, kasama natin sa balita, Radyoman Mark Micabalo. Mark. Nagtipon-tipon sa Plaza Rizal ng Valencia City ang mga supporters ni former President Rodrigo Roa Duterte para sa isinagawang Candle Rally kagabi. Ito ay bilang pagbibigay suporta sa former President kasunod ng pagkadakip nito dahil sa crime against humanity. Ayon sa mga supporters, hindi makatarungan ang naturang pagkadakip dahil wala di umano itong basihan. Din pa ng iba na ginawa lamang ni former President Duterte ang nararapat sa taong bayan nung ito'y presidente pa. Kaya dismayado ang karamihan sa naturang desisyon at pinabulaan ng may bahid ng politika ang naturang pagkadakip sa kanya. Maaalala na dinakip si former President Rodrigo Roa Duterte sa bisa ng warrant of arrest na inilabas ng International Criminal Court o ICC dahil sa crime against humanity. Kasama mo sa RMN DX MB Malay-Balay at ng 95.3 IFM News Bukidnon Matik, Radyoman Mark Micabalo. Tatak RMN. Sa Davao naman, mga kasama, kondisyon, pangkalusugan at katandaan ng dating Pangulong Duterte ikinabahala ng maraming Davaoeños. Mula sa RMN Davao, kasama natin sa balita, Radyoman Karin Beltran. Labis na kinabahala ng libo-libong mamamayang Davaoeños ang hindi magandang kalagayan ng dating Pangulo na si Rodrigo Roa Duterte alinsunod sa pag-aresto kahapon na March 11, 2025. Maging ang sibilyan, empleyado sa gobyerno at pribadong individual nagpakita ng suporta sa pamamagitan ng candlelighting at pag-aalay ng dasal para kay FPRRD. Subalit hindi maiiwasang magalit dahil di umano sa update ng anak ni former President Rodrigo Roa Duterte ni si Veronica Duterte na hindi man lang pinayagang maihatid sa ospital upang tugunan ang pangangailangang medikal ng dating Pangulo. Dagdag pa na kagabi unti-unting nanghihina ang kalagayan nito dahil na mas ikinagalit at ikinainit ng ulo ng mga Davaoeños dahil sa hindi magandang pagtrato kay FPRRD. Sa kabila nito, hinikayat ni Davao City 1st District Councilor Pilar Braga, miyembro ng 20th Davao City Council ang publiko na magtulungan sa pagdasal alang-alang sa mabilis na pagresolba sa nasabing problema maging sa kalusugan ng dating Pangulo. Nabahala
Sumala rin sina Davao City Vice Mayor Melchor Kitain at Councilor Jesus Joseph Jojo Brado III sa mga kaganapan. Ngunit nagpaalala ito sa publiko na panatilihing kalmado ang sarili at huwag magpadala sa emosyon upang hindi makagawa ng desisyon na pagsisisihan din kinabukasan. Kasama mo sa DXDC RMN Davao, Radzuman Karin Beltran, Tata RMN. Network News. Matapos pong maaresto si dating Pangulong Rodrigo Duterte, magkahalong iyak at tuwa ang nadama ng ilang kaanak ng mga biktima ng madugong war on drugs noong panahon ng Administrasyong Duterte. Sa panayam ng DCXL News, RMN Manila, labis ang pasasalamat po ng isang ina dahil nabigyan na ng hustisya ang pagkamatay ng kanyang anak. Anya, umpisa pa lamang ito para pagbayaran ng dating Pangulong Duterte ang ginawa umano na extrajudicial killings. Tuwa po ako dahil nagkaroon ng yung pagpapatay ni Duterte sa anak ko. Tuwang-tuwa po ako at nagpasalamat ko na nagkaroon ng katarungan yung pagpapatay ni Duterte sa anak ko na hindi dapat. Ayon naman kay Ginang Basila o Balicia Serrano, tiyahin po ng isa sa mga pinaslang sa gera kontra droga, matagal nilang hinihintay ang pagkakataong mabigyan ng hustisya ang lahat ng biktima ng EJK. Kwento ni Ginang Balisila, trauma para sa kanya ang nangyari dahil nakita niya mismo kung paano walang habas na pinagbabaril po ng isang riding in tandem ang kanyang pamangkin na si Edwin Amiling na 30 anyos pa lang nang paslangin ito. Naiyak po kanina ma'am sa tuwa dahil narinig ko na nahuli na nga po si Duterte. Tapos sabi ko, thank you Lord, dahil nangyari na po yung pinagdadasal namin na mahuli na po siya. Halos pare-pareho po yung nararamdaman namin. Yung iba po, sumisigaw po sa katuwaan dahil nga po sa narinig namin balita. Yan ang tinig ni Ginang Basilisa Serrano sa interview ng DCXL RMN Manila. Kahapon, isang misang idinaos para ialay sa pamilya ng mga biktima ng EJK matapos ang pag-aresto kay dating Pangulong Duterte. Network News. Alas 7:29 sa Kabuntagon. Iginigiit naman ng kampo ni dating Pangulong Rodrigo Duterte na iligal ang pagka-aresto po sa dating Pangulo. Sa panayam ng DCXL RMN Manila, sinabi ni dating Presidential Spokesperson Harry Roque na iligal ang pagdating sa dating Pangulo o pagdakip sa dating Pangulo dahil wala ng bisa ang warrant of arrest dahil hindi naman miyembro po ang Pilipinas ng International Criminal Court. Dagdag pa ni Roque, minamadali ang pagpapalipat po kay dating Pangulong Duterte papuntang The Hague sa Netherlands upang hindi magkaroon ng bisang petisyon na kanilang isinumite sa Korte Suprema. Alam niyo po, kaya nila ililipad yan dahil alam nila na handa na yung aking petisyon na sino-question yung pagko-cooperate ng ating kapulisan. No? Dahil wala na po talagang basihan yan. No? Ang nakasaad sa salig ng batas natin dahil hindi na tayo miyembro ng ICC, ay ang hukuman ng ang judicial power ay nasa Supreme Court lang at sa mga mababang mga hukom. No? At hindi nakasali dyan ng ICC. So siguro para maiwasan nga na makadesisyon pa ang Supreme Court tungkol dito, gusto na nilang ilipad ang ating dating presidente. Diretso na sa ICC. Pero siyempre, pagdating sa ICC, pati ICC pupunahin. Bakit hindi ito dumaan sa proseso na nakasaad sa Rome Statute na dapat hinarap muna sa lokal na hukuman? Kaya ang problema po, pag lilipad nila, wala na yun. Kasi mutan academic, na ilabas na nila ang pagkatao ni Presidente Duterte. No? Giniid din ng dating DOLE Secretary na si Attorney Silvestre Bello III, Attorney Israelito Torion at Attorney Vic Rodriguez, dating Press Secretary Trixie Cruz Angeles at dati NTF-ELCAC spokesperson Lorraine Badoy at ang aktor na si Philip Salvador na mali ang proseso po ng pagkakaaresto kay dating Pangulong Duterte, habang nabigla naman ang manapit na pamilya Duterte na si Presidential Sister Senator Amy Marcos sa nangyari. Ayon kay Senator Amy, awang-awa siya
kay dating Pangulong Duterte at bumabalik lang sa kanya ang mga pangyayari noong panahon ng kanyang ama. Nabigla ako sa pangyayari na inaresto si Presidente Duterte at hindi ako maniwala eh. Medyo nayanig ako masyado, kawawa naman si Presidente Duterte. Well, ang akin kasi, hindi na tayo natuto. Gulo lang ang dulot nito. Hindi na tayo natuto. Etong paulit-ulit ay walang pakinabang sa mga naghihirap sa bayan, ang bangayan ng politika. Parang naging siklo na tayo na ganito. Gumanda ba ang buhay natin dahil sa pamumulitika? Umasenso ba ang ating bansa? Hindi na tayo natuto. So, sa lahat ng nakakahiyang yugto sa ating politika, gantihan ng gantihan, awayan ng awayan, yumaman ba? Nabusog ba? Sumaya ba ang taong bayan? Yun na lamang ang tanong ko. Awang-awa talaga ako. Naawa ako sa tatay ko noong 1986. Samantala, hindi rin nagpaawat po ang mga Duterte supporters sa kanilang pagsigaw na handa silang samahan si dating Pangulong Duterte hanggang kamatayan. Galit na galit din nilang binasag ang figurine ni Pangulong Bongbong Marcos na ikinampanya pa nila noong 2022 elections pero nagoyo daw sila. Nagtapos naman kanilang 1:15 ng madaling araw ang programa ng mga taga-suporta ni FPRRD sa Villamor Air Base sa may Pasay City. Bago po ang pag-aresto kay dating Pangulong Rodrigo Duterte, mga kasama, balikan natin ang ilang mahalagang timeline sa pagitan ng special report mula kay Radyoman Elmar Acol. Halos mag-isang dekada na ring pinag-uusapan sa International Criminal Court o ICC ang mga aligasyon sa madugong war on drugs ng dating Duterte administration. Ang datos ng Human Rights Group, nasa 30,000 ang namatay sa kampanya habang sa bersyon ng PNP ay mahigit sa 7,000. Narito ang ilan sa mahalagang petsa o timeline kung bakit humantong ito sa pagpaparesto kay dating Pangulong Duterte. October 13, 2016, ang dating ICC prosecutor na si Fatou Bensouda inamin na nakarating sa kanilang report sa dami ng bilang ng mga namatay sa drug war operation sa loob lamang ng 4 na buwan ng Duterte administration. November 17, 2016, si dating Pangulong Duterte ay nagbantang kakalas ang Pilipinas bilang miyembro ng ICC. April 24, 2017, ang abogadong si Jude Sabio naghain ng communication sa ICC. Pagkalipas ng 3 taon, iniatras niyang reklamo. Pumanaw si Sabio noong April 12, 2021 dahil sa cardiac arrest. Noong June 6, 2017, si dating Senador Antonio Trillanes IV at Noy Magdalo Representative Gary Alejano naghain ng supplemental communication sa ICC. August 28, 2018, ilang pamilya ng drug war victims naghain din ng komunikasyon sa ICC. March 17, 2019, isang taon makalipas mag-abiso ang Duterte administration, kinumpirma ng ICC, hindi na member state ang Pilipinas. November 11, 2020, ang dating Davao City Police na si Arturo Las Cañas, isa ring self-confessed hitman, dumulog din sa ICC upang gamitin ang kanyang testimonya. June 24, 2022, ang bagong ICC prosecutor na si Karim Khan hiniling sa pre-trial chamber ituloy ang investigasyon. Kinontra ito ng Nooy Justice Secretary Minardo Guevara. February 20, 2024, iginit ng Pangulong BBM, hindi niya kikilalanin ang investigasyon ng ICC dahil sa jurisdiction at sovereignty. January 24, 2025, inihayag ni Executive Secretary Lucas Bersamin, susunod ang gobyerno sa Interpol kung ito ay kahilingan ng ICC na aristuhin ang dating Pangulong Duterte. At itong Marso 11 nga, araw ng Martes, formal nang isinalbi ang warrant of arrest na bumulaga kay dating Pangulong Rodrigo Duterte matapos na lumapag sa NAIA ang sinakyang eroplano mula sa Hong Kong. Yan ang ating special report. Radyoman Elmar Acol, Tatak, RMN. Straight to the point. Atong balikan mahigalan itong mga isgutanan karong buntaga, mahigalan labot ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Medyo shocking itong mga panghitabo kagahapon, mga suking tigpaminaw, no? Grabing kakuan kayo, tensyonado kayo ang mga panghitabo kagahapon, mga kahigalaan. In fact, muraog na mismo ang legal team ni
kanhi Presidente Rodrigo Duterte medyo na kalitan gito sila dayken. Murag wa to magkuan sila dayon or baka o panalitang nag-anticipate sila, naghimo na sa draft na petition para Supreme Court. Di man to lalim kay kisa pa magdahom nga may adto to mga higala nga ang Philippine government basta-basta na lang mga kagalaang ni surrender ang sovereignty sa Philippine government mahigala ngadto sa kamanduan sa ICC. Nga di naman ta membro sa ICC mga sukit ti paminaw. Dunay kuutonon gamay ng napita kay pag-file sa kaso prior man sa withdrawal mga kuutono na ato na hisgutan unya. Pero kinini ang imagine ka wa man lang ma-check mahigala sa husgado sa Pilipinas kining maong arrest warrant. Purbida, yan pagtaod lang ato sa mahigala ko nga mas stress ta ng kalakihan. Aris sa ta mahigala sa atong pagpanghatag o pahalipay sa mga nasakpang naminaw sa DYHP ug IFM. Boy no, ang uban mga higala lain-lain man kay do na may mga nalipay gyud sad, no? Kay duha lagi ang ugat gyud ani, ang pinaka og imong balikan gyud i-dissect nimo kadto mga tawo nga nitan-aw ni Duterte mahigala nga hero naguol sila. Kadto nitan-aw ni Duterte mahigala mamamatay tao mao'y nalipay, mga kaigalaan. Unya, wa pa man mahuman unsa may mga implications sa sunod pa nga mga adlaw mga sukit ug paminaw. Unay dako mga pangutana ron. Ikan sa Luzon, Visayas ug Mindanao. Ang mga tao mahigala ipadayag sa ilang mga hibati mga kaigalaan. Grabe mga higala ang pagpakita sa simpatiya sa katawhan. Pero kagahapon mga higala tensyonado gyud gikan pa mga higala sa pagnaog gikan ni Presidente Rodrigo Duterte sa airport o niya dayon gi under sa kustudiya mga higala sa PNP gida sa Villamor Air Base kadto planado na to daan, kadadon sa Villamor Air Base kay pagda sa Villamor Air Base adto mga higala gi-ready na daan ang chartered plane para makalupad mga higala ang presidente. Kaya delikado man og nag-ilog man, nagukod man sa oras. So, ang arkitek adto mga higala sa side mga kaigalaan nga gusto na nga mo atubang nas Duterte dito mga higala sa dahig o gusto na mga higala nga ni surrender sa soberentiya dito mga higala sa ICC nga makalupad yun na yun. Kaya kung di makalupad, delikado man mga higala nga ang Supreme Court mao mga kahigala ay mupugong. Kay nga naman kini mga higalang petition ngadto Supreme Court mga sukit ug paminaw, in fact giraffle man dayon sa Supreme Court. Ni ama ni mga higalang statement mahigala sa Supreme Court kagahapon, no? Giraffle ang maong petition for certiorari and prohibition with prayer of issuance of temporary restraining order. Kay once dunay temporary restraining order dili kalupad kadto maong eroplano. Nya wa man makagawas ang TRO kagahapon. O panalitan karon mahigala og karong adlaw mo gawas ang TRO, wala na i-TRO. Kay tuwa naman mga kagalaan outside naman sa jurisdiction sa Pilipinas. Pero karon mga higala mo himog petition ang mga abogadong Presidente Rodrigo Duterte. Kini mo mahigala pag himog petition nga pabalikon diri medyo imuon gyapon na nila, no? Nga mohimo mahigala ga petition dito sa Supreme Court, pag-compel sa Philippine government pagpabalik. Pero kana kung pagpabalik dai medyo lahi na gid to og kana na ang napugnan, napugnan pa mga sukit tig paminaw. So ma-applicable ang TRO. Ito lupad naman, So daldali gid to kagahapon nga makalupad tong eroplano. Nya gi-timing gito nga huma makalupad, issue dag statement mahigala si Presidente BBM. Okay, so ang ato karon ang eroplano nga RPC 5219 nagisakyan mahigala ni former President Rodrigo Roa Duterte miabot na sa Al Maktoum International Airport sa Dubai mga alas 8:04 og unya alas 8:04 din sa time sa Pilipinas, pero alas 4 kaganinan kadlawon sa time sa Dubai. Hindi ken kay maglahi man atong time mga sukit di paminaw, no?
So ganina ang alas 4 ni abot dito sa time sa Dubai, karon mga higala sa Times Pilipinas alas 8 buntag. Onya kay do na may layover dito mga sukin tigpaminaw. Og unya do na 4 hours nga difference. Onya gikan sa Dubai ilupad na dito mahigala sa The Hague. Dito na sa the Netherlands mga sukin tigpaminaw. Igo lang mo refuel og mulupad na pod paingon sa Rotterdam Airport sa the Netherlands. Mao ni mahigala ang mahitabo. Pero sa man registered sa Philippine government ang eroplano nga gisakyan. Kindaghan kani mga kuutonon mahigala mga pangutana ini oy. Unya kung malangan-langan, ila gito-gituyo nga sige lupad na. Tagay na dagkuan dayon. Kay malangan-langan ni. Delikado man mga higala ang Supreme Court, maoy mo himo og decision, pwede man. Doon may mahitabo, mingo Supreme Court, okay sige, sakto na, ipalupad na Duterte, or mingo Supreme Court, dili to surrender ang atong sovereignty. Di mahitabo ana, di makadayon og lupad. Sila to ipalupad di dayon, Oto nga kagahapon ang oras may kilalabihan gyud ka time of the essence gyud. Kagahapong adlaw mga sukid tigpaminaw kanya ang statement Supreme Court pag-file gahapon nihimo dayon og statement ang Supreme Court. Ngano man kaysa ko nang giingon may gala do na gani conflict ang international law o ang ato may gala kana mga treaties uban pa ang atong law sa Pilipinas as a sovereign country mao gyud mo prevail. Pareho po na sa bang nasod, no? Nga ang ilang mga balao dito may mo prevail. Nya much more nga na-withdraw na ang Pilipinas gikan mahigala sa ICC. So ang jurisdiction questionable. Karon ni pagawas ang korte og ang ICC ni pagawas mga higala og kamanduan, pagawas og warrant sa usa ka subject nga din ang naso dili na membro sa ICC. Medyo technical ni gamay. So, kining maong order, di man ni basta-basta mahigala. Imagine kagi, basahan si Duterte mga kagalaan sa Miranda Doctrine o niya, dito gani, waman to mapakita gani day ang kopya sa hard copy sa warrant. No? So, wagin mo agi og pag-check, pag-verify sa atong husgado. Kining maong kamanduan. Medyo grabe ang technicality mga higala aning kalakiharon. No, atong tiwas og gisgot standby lamang. O malamang pipila ka mga pahinumdom. Straight to the now, point. Ato may higalang with due respect. Sa kanang gingon, laylain mag-opinion mga higala o niya laylain tungod po na sa experience o sa gibati sa tao. Depende na. Kada bitang pagtan-aw may higalang Duterte nga motan-aw ka Presidente Duterte may higala nga murderer siya. Posible tungod sa experience po nimo nga labi pag duna kay parinti sa una nga na matay karon sa war on drugs, bisan paganigsadan at tinuod, bisan pag drug lord na mga kagalaan, nya imo nang sakop sa pamilya, mulaban, magina kanunay, no? Sumuna nga, ang ilang pananaw, lahi, sad, ato pasang respetaran sa sila ni Anan Dapita. Nya katong medyo mga tao mahigala nga nitanaw sa war on drugs, ni Presidente Rodrigo Duterte nga maayo to iyang gihimo, kay safety ang palibot sa iyang panahon, ngunang daghan mga higala mga tao nga nisipatya, lahi po nila nakita. Kana mamagunay pinakaugat ba? Unya dayon masumpay na ni ron. Nga dunay nagkatawa ron kadto mga higalang para nila murderers Duterte, nakatawa ron sila. Kadto mga tao nga nitanaw nga hero kini si Duterte, nag-uol sila karon, Pero man akong giingon na may legal nga proseso, daghan pa man mga questions, chilax lang mo diha, kaya na pa may daghan mga questions ani. Kini atong discussion ron, kita na mamutanan video kagahapon. Kay bawa man ko nga updated mo diha. Kini atong i-discuss ang legal implications. Nining maong panghitabo mga sukin tigpaminaw. Ato ni klarohon kay kini ni ang dili man ta mahigala sa mga nahitabo kagahapon nga medyo dunay mga kakulian sa proseso, no? Mga kakulian mga higala dihan dapita. Kay kini ni ang balikon ako ang example kadto mga trial lawyers. Tigyo ni adtos korte mahigala mga abogado. Kay bawo sila mismo kana mga kaygala ang divorce nga tuwa sa laing nasod. Ako na nang giisgutan ganina pero akong balikon og naminyo kag foreigner indeken butang ta lang. Unya nag-away mo sumbana dito na divorce ka na dito sa laing nasod, dunay desisyon ng korte dito. Inikabot mo sa Pilipinas, wa magpasabot nga automatic na kadiha nga divorsyada ka na.
kinahanglan pa na mahigala nga katong desisyon nila dito sa korte nila ato pa nang ipa-recognize diri sa atong korte. Kay di man na mahimo mga kagalang dunay kamanduan dito, manduan lang tadayon niya, wa ma-verify gani, wa matan-aw gani kanang maong order mga kagalaan sa ato mismong husgado. Straight to the point. Mo kana nga dunay kapila man na mahitabo katong mga karelate man mga lawyers ana nga mga nakahandle ang mga kasuha. Divorce, labi pa gikan Korea, gikan Japan. File ka dito may galag recognition of divorce, labi pa ikaw ni store panalitan. Naminyo ka dito, kasawa kag kinini ang Koreana, ha? Kasawa ni mo dito, pero tinimong inlaba kay gwapang Koreana. Yagi talaga katawa ni mga kahigalaan. Unya, nagbuwag mo dito, hindi kabot ni mo din maminyo kag balik, hindi pwede. Kay minyo ka man. Kanang divorce na dito sa ilang nasod, okay na. Pagabot dire sa mata sa ato, mga higalang balao, dili na madawat. So sa may buhaton, magto ka susgado. Imo pa na dito mga higalang, maghimo pa ka dito mga higalang mga lakang, kanang recognition of foreign judgment. Scrutinize pa na dito susgado. Pangayuan pa ka na, labi pa ka ng Korea, mga higala, ISOS, Japan, handol man tang mga kaso na bida, ipatranslate pa ni mo inday kino Ha? Yan to. Sagog, na mas Google, pero dili ang korte mahigala mo kuan gyud dunay giyang kagulingong proseso. Ano man di man ta mo duko dayon sa mga order sa laing kanasuran. Mo na kini pagawas ining warrant, isa man nag-issue warrant. Ug atong korte, okay, pero di ba niya atong korte nag-issue? So mo na nga tan-awon pa ni mga kaigalaan. Mo na nga himog petition sila kagahapon Supreme Court. Pinaspasa ito pero nagduda ko mahigala na bulaga tong tanan. Kay kisabay di magdaho mga higala kanang inani. Og duna karoy kuan i-verify pa man ni mga sukit dig paminaw. Katugapon automatic man. Paspasas mga panghitabo no? Paspas kay mga panghitabo ya lupad. Ang Supreme Court god nihimo na god mahigala og kananang raffle. Nihimo raffle na god. So tan-aw siguro nila kini ma-raffle ni ma-debate ni Supreme Court niya mo ingong Supreme Court nga dili mapwede na kay masubirin ang atong country, ang atong sovereignty ating patigbabaw. Di man ta pwedeng manduan lang sa uban. Kumuha na ang Supreme Court karon, labi na nga mi-withdraw na ta sa kinini ang International Criminal Court mahigala ni withdraw na ta sa atong membership sa ICC. Ando na mahigalay kagahuman pag-interpret anang balaod ang Supreme Court man. So na nagana po to sila inday kanya pidag mo interpret Supreme Court ani nga kuan delikado ning kalakiha ala di palupad na diha. Ako lang nagagi katawa ha pero kadto do na nagito kuan nagito planado na gyud di makagpagdaan Duterte may galwa na gani agig hospital nga kuan day pana dito na Villamor Airbase kayo galing maadto tog hospital hindi abot sa hospital mo sakang sugar kini sakar ba nyag mo ingon may galang doktor nga dili mada malangan-langan o malangan-langan to karon. Malangan lang to gamay may galaon niya madebate sa Supreme Court. Kay kini interpreto under kini sa kinahanglan pa ning i-interpret mga higala sa Supreme Court kining maong hisgutanana. Kinahanglan pa. Kaya ako example ninyo lagi balikon ko. Ay mo kumpiyansa ka mga dalaga na minaw ron. Kamo mga ulitaw og do na mahigalay amingon na diborsyado man ko nguyab mo store di ka pwede makasal dayon oy. Ngano man? Kinahanglan pa na og recognition of foreign judgment. Moadto ka susgado ipa-recognize mo na ang korte may kala mo scrutinize ana. Unya hukman pa na sa korte nga o tinuod gyud ang kanang diborsyo. Na diborsyado ka na. Sus mo take time ra ba inday ken? Mo take time. Prangka-prangka pag-istorya ha. Makarelate ana ang kato mga lawyers nga practicing lawyers. Ani taak sa susgado mahigala ka na makahandle ka ng recognition of foreign judgment. Pero kini warrant, nigawas ang warrant, gikan sa ICC. Wa man lang matanaw bisag anino, limang kapagbasa ni Turi, nangita gani sa kasama ng hard copy, wa gani kapakita. Bisan pa karon og dunay hard copy na karon nga napakita, pero wa ma-verify sa ato mga higala mga husgado. Sa to pa, gimanduan ta mahigala sa langyaw, unya ni tuman ta dayon mga higala nga wa ma-verify gani ni wa mo agig verification sa husgado. Straight to the point. Na ato nga balikan mga kaigalaan ha. Kini kini pagtubag
nagpagbasa ni Tory daan sa Miranda Doctrine. Kani nagtubag man sa Duterte ani, sa ato sa kunong paminawon before tama adto sa uban pangako. Of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. By virtue of the warrant of arrest issued by the ICC for crimes against humanity. Sir, you have the right to remain silent. You have the right for counsel of your choice. Okay. So, kini mga higala, asa pa tong usangan na gipangutanan Duterte. Mga abogado wa pasudlag hapon. Kisal may nakasod dito kato kauban Duterte daan gikan sa Hong Kong. Si Vidaldia ra may nakasod. Sa Panilo wa kasod. At sa Bungo wa kasod. Hasta gani may higala si Vice President Sara Duterte Inday wa kasulod. Biyano. Kani ato ba kana na ang teknikalidad bitaw mga sukit ng paminaw nga ang ni order korte nga dili korte sa Pilipinas unya na may katungod sa Duterte mahigala nga pasudlon iyang abogado wa man medyo daghan mahigalang mga teknikalidad mga kagalang kwesyononon ini rights man na mahigala sa usa ka akusado nga naasay kwan iyang mga lawyers la si Martin Dilgra mo yung nakasulod dito day wala kasulod no wala kasulod ang nakasulod si Vidaldia ra ikaw ba nito sa Hong Kong pag kuan si Panilo mahigala nga matawag na to mga kaigalaang na lahi nga pagsakay wala na pasudla si Sara Duterte mahigala na lahi ni pagsakay kana tuyoon mo sa guna doon ay nangutan ng ano magdungan si Sara Duterte og si iyang amahan sa usa ka eroplano natural na mga kaigalan doon ay mga strategy ana no mismo gani sa korporasyon mga sukintig paminaw di nimo idungan og sakay na mga officer sa corporation kay simbako unya og magkinaunsa at least dili mawad-an og leader ang korporasyon so ilan nang gi-apply sa ilang pamilya mga higala simbako mahagsa ng eroplano dili madungan og hagsa tanan amo nay katuyuan diha mga sukintig paminaw so si VP Sara wa na makasulod kagabi sa Villamor Air Base while iyang papa naa pa sa plane tarmac. Medyo ano? Murag maka-konsa ka ba nga? Grabe sa day. Unya, kini na ba nga order? Dili order sa Kortes Pilipinas. Kay langan-langan pa man to mahigalang kwan. Wa na gyud oy. Diha ra sa kwan. Diha ra mahigalas gawas. Taud-taud gyud una nakalarga ang eroplano si Sara naaras gawas sa airbase. Ito tuyo man to pag naog dito mahigala sa kwan. Planado na to. Pag naog sa eroplano dito na dito sa Villamor Air Base na dayon. Wa na yan to adto hospital nga unsa. Dito na sa Villamor Air Base ready for take off na to. O paabot sa kinini ang kwan eroplano dito na dayon. Kini mahigala ang katong mga legal team ni Duterte kagahapon medyo tanaw ka to na kwanto na bulaga sa to sila mga higala kay kisa pa magdahom nga kamanduan mga kaigalaan sa foreign body mga sukit ng paminaw ang Pilipinas dali ra mga higalang grabe ang iyang pag-surrender sa iyang sovereignty no medyo na api na kwanto sa gahapon ang uban gani karon prangka-prangkang pagka-istorya mahigala mapasiguro pag ablig-balik sa ilang public international law nga kwan mga libro mahigod mahigalang subject sa international law mga kaigalaan sa bar exam ni first day magiging sa bar exam sumpay ni sa constitutional law kini maong subject gamay ra ni sang subject mas dako ang subject ang atong konstitusyon kaya naman constitutional law 1 constitutional law 2 kining public international law di ni ka ang units kana dili kayo ingon nga pareha sa unit gis konsti adunay mga conflict of laws ginana diha Asa ko ban lagi karon murag nabulaga to mga higala nga bebe atong revisit nga to mga libro be. Yagi ko lang ni katawa mga higala pero mao lagi na ang Supreme Court ni issue og statement kagahapon beato sa ni paminawon kini nag-question mas Duterte. Pero kana kung imong abogado no kay rights nga mukuha counsel bisa pag abogado ka mukuha kag laing abogado kay kanagong panahon anak mahigala nga ikaw may maakusahan. Tinuray lang, mukuha gyud kag imo mga friends nga abogado nga mo tabang nimo kay emosyonal man ka nang panahon na.
Nya imo nang katungod. Muna nga bisan abogado ka, mas maayo nga dunay laing abogado pod nga mo tubag para nimo. Bisag usa ka maing laki nga abogado, prangka-prangkang pagkaistorya. Bisag unsa ka maing laki kang abogado, mukuha gyud kag lawyer sad nya ron nga mo dipinsa nimo. Kini mga pulis gini nanghilak ka na ni uban. Nganong mukuha man ka kay simple naman ang mga kagilaan nga kwan. Naka sa ikaw mo ginatungdan. Parihara ko na mga higalabag. Bisag usa ka maing laki ni mga abogado nya, ikaw may natungdan. Medyo lahi gyud ang imong kananaang analysis ikumparar kumukuha kag laing abogado sad nya dili sa emosyonal kadili man iyang kaso so makalaban siya nimo no nya daghan kag hunahon labi pa na Duterte may higala nga gawa sa legal mantigos anang legal mga kaigalaan magunahuna pa siya na nistor nga asa nagkato ko mga gamit ha kay mularga na may sa Hague karon so muna katungod na bisag usa ka may parehara ko na mga higala ba og kanang problema na problema sa uyab-uyab imong love life karon nagbuwag ka sa imong gikarelasyon nigbuwag nimo sa imong gikarelasyon ug ikaw ray mag-solve ana day kamao kay pila ra bago ng problema ha ang hunahunaon nimo pero mangita kag laing tao nga motabang nimo sa pag kuan ba kini ni ang analisar ba ni store ha napoy mo sulti nimo ay kabalaka total daghan may nagsayal diha iagi talan ni kato katawa so katungod na sa akusado katungod na Duterte pero wa kasud yang mga abogado ha para kanyo gi-question man ni Duterte mahigala karon atong balikan na analisaron to mayo nya ang Supreme Court ni issue og statement na kadtog malangan-langan gud to og dito kalupad dayon delikado man mahigala mingo Supreme Court nga kini ni ang dili ni ka lupad kay mas sovereign ang atong kwan ang atong law no kay depende mo na mahigala kana bitaw si Russian President Vladimir Putin giisuhan man nagwarantay sa ICC kisa pay mudakop dito mga higala nga kanang Interpol wa man ay capacity mudakop kini ato mahigala kini dunay mando gid ani ha dunay mando sa taas kana mga pulis di po na mudakop ug way mando ha pero manduan na mudakop na sila nakainitay ganito kagahapon mahigala ingon ganas Duterte des usa nga don't make it personal ha atong balikan ni Miguel standby na sa human lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinomdom. Straight to the point. Ida bitaw ning hitabo kagahapon Miguel labida. Ako nagtuog gyud ko nagka may mga abogado na minaw na to ron. Ang uban good morning sa tanang mga naminaw na to mga lawyers ron. Attorney Paul Ligorio, good morning ni mo na. Attorney John Cagulada, Attorney Jason Ripaso. Og uban pa naghandaghan ng mga naminaw na to mahigala mga abogado. Medyo nasyak gyud kagahapon. Tinuray lang. Murag duda ko mahigala gusto nimo ning tugkaron ang kining public international law mapapag-ukab og balik sa libro. Gano man kisabay magdahom. Kisabay magdahom inana kapaspas ba? Ituyo sa to ng paspas nga pagdakop nito sa airport gipasa dahil sa Villamor Airbase para makalupad dayon. Kay malangan-langan niglupad mga kaigalaan ni take na gud og jurisdiction ang Supreme Court na to anay sa petition. Girafol na gud na. Kay kini magud mahigala og maghisgot tag conflict mga kagalaan ining atong balaod ang dunay kagahuman mo interpret ang Supreme Court. May statement kini Supreme Court ako basahon na statement Supreme Court ha. Ato ni hagpaton mga sukit paminaw kining mga panghitabo. Now, ang petition kagahapon nga na file kadto man tong kuan certiorari og prohibition with prayer sa TRO. So palupad yun parang nga bahalag mo isog TRO basta nagkalupad na okay na karon og mo file mga higala ron og habeas corpus usa o may pagkalaki kay kung naa pa sa Villamor Airbase or naa pa sa eroplano pag ingon nga dunay habeas corpus dadon ang lawas ni Duterte mahigala dadon siya didto mga kaigalaan sa kinini ang matawag na to mga kaigalang dadon sa dito mga higala sa Osgado. Good morning ito sa kong classmate si Attorney Ligaya Balsinas naminaw sa daghaning mga naminaw na to pero mo lagi na duha ni Attorney gi balanse mga kaigalaan ha kay duha ni mga kaigalaan ka pundo kron kay tungod sa lain-lain nga pagtan-aw lain-lain og panglantaw lain-lahi man og nakita ang tao ni Presidente Rodrigo Duterte. Dunay ni tan-aw niya mahigala nga balik ka murderer gyud. Mamamatay tao,
Nya kanis lang nagtan-aw nga murderer Duterte, doon na po sila ilang katarungan ngano nga tan-aw nila murderer kinis Duterte. Kini po mga tao, mga higala nga nagtan-aw nga hero kinis Duterte. Lain po ang ilang experience. No? Lain po ilang experience. Sabi na kato mga pamilya ron. Tara, ani mo guni. Kato mga pamilya nga dunay anak o dunaroy parinting drug lord namatay sa drug war. Na kana sila bisan pa una kasato kay drug lord to, imo man ang pamilya mulaban ka man gyud. Kapila mo gud na hitabo mga higala. So para nimo mamatay tao gud Duterte. Ikaduha, sa drug war, doon na gyud say mga nasipyat ato. Mo na tinuod, no? Doon na nasipyat kay kadto mga pulis pud uban mahigala gakiat la sa tunguban. So doon na mga naigo nga way labot. Sakitan po to sila. So tan-aw nila mahigala kinis Duterte. Kuan gyud ni. Kini niyang murderer gyud ni. Oh, suko sila. Kadto pong uban nagtan-aw Duterte mahigala nga hero kini. Kay atong panahon na at least kini ni ang maglakaw mis kalsada nga malinaon, maglakaw mi nga kini ni ang safety, ang among paglakaw sa kagabion, ina na ba? Daghan man ning mga tao sa gin ani, nabahin man ni ron. Nabahin man ni ron. Lakaw mi itong panahon na. So para nila heroes Duterte mo na nga kini ni ang dunas lay utang kabubuton mga kagalaan ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. Straight to the point. Kay kini man gud mga higalang mga panghitabo og tan-aw nimo mga kagalaan kata mga OFWs katong sa Hong Kong para nila man god di man may kinahanglan og ayuda manarbaho man mi kamo okay man mi kalabi pa mga OFWs mo trabaho mi diri okay man mi maningkamot may trabaho para sa mong pamilya di mi kinahanglan ayuda pero gusto unta na mo nga wala na among pamilya sa Pilipinas nga safety sila una nga mo ni ang akong nabati sa mga OFW dahil nga ganahan sa Duterte inday kay ngila ba nga ilang mga anak nitong ilang gibilin, no? Nga ma-safety sila mahigala gikan sa mga daotang elemento ining mga drugs. Kay bawa mo mga kagalaan, labi na mga higala katong mga pamilya ron nga sama atong pamilya atong kuan. Babae nga gilabay mahigala dito sa SRP. Naghimo katong drug addict mga sukitig paminaw. Lahi po ilang pananaw Duterte. Siyempre kung imong pamilya karon, imong pamilya ron namatay sa drug war, either sad-an to kay drug lord to or naamong lang mga higala inosente na piskan, suko kay Duterte. Kadto pong mga pamilya nga gipatay sa drug addict, ang kadto mga higalang sakop sa pamilya gi-rape baka. Para nila mga kagalaan, heroes Duterte. Nya asa may daghan nga kuan, lain-lain og pananaw. Muna nga to lang girespetaran ang lain-lain nga pananaw mga sukid ning paminaw. Okay. Unya, mo ni ang root ko sa tanan mga sukid ning paminaw. So karon kini ni ang niabot ning puntuha mga higala. Ni anata ini nga stage karon tan-aw lagi nako gahapon mga kagalaan. Daghay na bulaga gyud kagahapon ani hitabo kay karon ang mga petition mahigala Supreme Court. Ang Supreme Court ni ay statement kabasa naman mo ng statement pero ako lang basahon o balik para ma-analyze na to. Ang Supreme Court ni raffle na ani mga sukid tig paminaw. Nanog maabtan ni o madibati pa ni dito Supreme Court. Unya maabtan nga mingon Supreme Court nga okay. Number 1, mo prevail ang atong balaod. Number 2, ni withdraw na ta sa ICC. So mo issue Supreme Court og temporary restraining order di kalupad si Duterte. Mo to gito ni store nga palupara na diha. Isinyasan gito nga palupara na diha. Nya timing humaglupad na issue na daig statement may galang Malacanang pinagi ni Presidente BBM. Straight to the point. Ni kongod Supreme Court ngano man ni kini man gud may galamando kini sa husgado nga dili ato kaugalingong husgado, no? So pwede kining kwestiyonon ngadto sa Korte Suprema. In fact si Attorney Salvador Panilo mo file og petition for habeas corpus na karon. Ang sama habeas corpus aning to naman Duterte may gala. Nig-file niya karon to ana mo abot na ni sa may paminawon ta sa dali unsa may update na sa news department sa to monitoring be. Kay mo issue habeas corpus og mo file sa habeas corpus karon buti pasabot nga ipadas Duterte sa korte. Ipa-explain ngano nga inyong gideten. Nya usama pag daron wa naman din to naman mahigalas Netherlands.
Ay ato lang ning iagi kato katawa mo ni. Doon na gyud mga tuyo ani mga kagalaan nga ipapaspas na diha. Kay napas Villamor Air Base unya karon momando ang Korte Suprema mahikalang habeas corpus. So dadon sa Duterte's Korte. Ha? Kay ipa-explain on sa legal basis nga inyong gidakop ni. Ha? So malangan-langan di kalupad ng eroplano. Di palupad ito daan ni store kayo mo isyo bisa pag mo isyo TRO or mo isyo karon mga higala og maingon okay habeas corpus. I-raffle pa man sa guning habeas corpus. Ha? Ini kuan ani wa naman isa may habeas corpus to naman ipabalik to dire. Ipabalik dire sa Pilipinas. Tuwa na sa Netherlands. Ha? Nya ma-turn over ni dito. Medyo doon na kalisdanan gamay ba? Di gyud gamay, medyo dako-dako gyud. Asa may update sa day before ko moadto sa unahan nato mga kaigalan. Kasi Inday Ken Galania, kumusta day sa may update ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte? So kadto mga nalipay, ala padayon na mo siyang kalipay, katong nangang naguol pod, ila mo palabig kaguol kay sa ako nang giingon do na pa may mga proseso ani dito sa daheg. Ikaduha, bita-bitaha na lang ni nga papare-pareha bayan ni hitabo si Marcos Sr. pagnaog ni Ninoy Aquino sa eroplano sa iyang panahon. Di ko mingos Marcos nagpatay. Mingon lang ko nga panahon tong Marcos. Nagos airport na, grabihan naman sad no. Pagnaog ni Ninoy, pusil patay. Bita-bitahan na sa Duterte, pagnaog ni Duterte gidakop ra. Ha? Pero ginsaksyonan sa Sara nga ay patakag inom og tubig ha. Ay patakag kaon-kaon kung sa ihatag diha. Samtang nagbiyahe. Atong kaon ba sa may update ron samtang nagbiyahe ang eroplano. Ato i-check sa Inday Ken Galenia nga nagmonitor din sa atong news department. Inday Ken, kumusta na day? DYHP RMN Report. Attorney Rufil, ang eroplano nga gisakyan ni former President Rodrigo Duterte kining Gulfstream G550 aircraft RP65219 naabot sa Al Maktoum International Airport sa Dubai alas 4:03 kaganinang kadlawon oras ni dito sa Dubai apan ko nga Pilipinas nga oras sa Attorney Rufil alas 8:03 karong buntag. Unya sa giingon na daan kagahapon gikan sa Pilipinas kay gikan siya 11:03 PM sa Villamor Air Base dito sa Kauluhan. Igabot ani sa Dubai, mo igo lang ni siyang mo refuel nya, mo layover og kadali. Mudretso na dayon ni sa Rotterdam Airport dito sa Netherlands. Unya sa ato sang pag-check Attorney Rufil no kay do naman tay pamaagi nga ma-track na to ang eroplano nga iyahang gisakyan kun asa nang dapita karon naapagyapon sa Dubai Airport mga 9:25 AM dinhi sa ato Philippine time 5:25 sa Dubai. Mularga na po din siya Attorney Rufil mo na estimated time of departure paingon na dito sa Rotterdam sa Netherlands. Okay. Unya ang latest Attorney Rufil gikan po dito sa Davao City dunay karon lang gyud ning gipahibaw nga si Vice President Sara Duterte DI ug ang iyang brother nga si Davao City 1st District Congressman Paulo Duterte nilupad sad sayo karong buntag Attorney Rufil ang ilang biyahe paingon sa The Hague, Netherlands. So at least na yung pamilya mapas na sila. Muapas. Wa may pamilya nga nakakuyog si Duterte no kay gipa kuan man siya tulo lang kabok ang makakuyog ni Inday Ken. Tinod na Attorney Rufil no wagali niya mada ang iyahang asawa ug ang iyang anak kay gipapili naman siya tulo ra ang pwede niyang dalhon so mo yang gipili si former Executive Secretary Salvador Medaldea nga iya sa ning lawyer Attorney Rufil at the same time karon ang iyang nurse ug ang usa ka personal assistant niya. So mo na karong buntag matud pa sa report padong na po dito sa Hague, Netherlands no. Ang duha ka anak ni former President Rodrigo Duterte nga si VP Sara o si Congressman Paulo Duterte Attorney Rufil ang matod pa Attorney Rufil no ang Vice President ni Bia 7:50 AM nga flight via Emirates nga kanang airline Attorney Rufil paingon sa Amsterdam. So lahi na yang iyahang tugpahan nga airport kay Rotterdam Airport man pinakaduol ko ning airport sa The Hague. Ang biyahe ni Sara mo tingin nakuha niyan pinaka kanabang easy nga flight Attorney Rufil nga makalupad dayon siya dali-dali. Mo ni adto sa Amsterdam siya motugpa. Unya si Congressman Paulo Duterte, wa din sila magkuyog Attorney Rufil, 5:45 AM
via Cathay Pacific gikan sa NAIA Terminal 3. So may latest gikan pod sa atong source dito sa DXDC Arimen Davao as of ning orasa, Attorney Rufil. Okay. So at least karon totoo kung sa dugang monitoring dai kay wa pa ni makalupad gyud na from Dubai. So karon totoo makalupad na o makatugpa dito sa daheg. Ila ba kakauras ang pagtugpa dito sa daheg dai? Ang paglupad dito? Atong i-check, Attorney Rufil, no, kay kanira bag niyang gisakyan, private jet man ni, no? Og nabay kalainan kung commercial, nabay ka sa kakusgod, kay di mo ni mohulong dito sa kawanangan. Di man ni mamik ako pasayro. Di man ni mamik ako mapakanaog ang in terms lang tingari sa gikusgon, no, sa paglupad, doon na day travel time nga mga 7 hours po, Attorney Rufil. So madagandangan pa din. Ato nang i-check, no, kay katubitang estimated time of arrival unta sa Dubai kagahapon nga nakagikan og 11:03 kay 3:09. So kun atong kung man ay atong basihan, no, nga naabot siya dito og 4:03 AM Dubai time. So makasabot atong ma-estimate pod nga dunay almost 1 hour nga pagka-delay, no, sa estimated time of arrival dito sa Dubai. So kini ang eroplano confirm ni nga under sa registration sa Philippine government dai? Kay RP man siya, Attorney Rufil. No? Ang yang tail sa eroplano na ay tatak nga RP C5219. Sige, kay o panalitan o dunay kamanduan ng Korte Suprema, panalitan lang medyo technically doon na pa mga higalay nagpabiling jurisdiction na kasamang Nestor. Kay naaman mahigala sa eroplano nga under sa registration mahigala sa Philippine government. Ato lang na klarohon mahigala ha, kay although kini mga technical naman ning dapita mga sukin tigpaminaw. Sige, karon taon mga higala atong pagtagad kay tanawon po ni ron kay ang Supreme Court unsa may sunod niya lakang to naman ni nagkaplastada ang mga petitions og mo file pod og habeas corpus karon mahigala si Salvador Panilo mga sukin tigpaminaw. Atong isgutan ni karon nga taon standby na sa day. Awan lamang sa pipila ka mga mahinungdanong pahinumdom. Straight to the point. Magka-thrilling kayo mga higala kay kini ni ang ikuha tong update ni Inday Ken Galina dugaya day sa biyahe day, no. Sa to pa ang biyahe gikan sa Pilipinas padong sa Dubai alas 11:03 man to kagabi Yan niabot ganina alas 4 sa time sa Dubai. Og sa ato nga time diri sa Pilipinas kay alas 8 man na medyo 9 hours ang biyahe. Plus biyahe karon wa pa maka-take off no sa Dubai. Until karon mga orasa from Dubai to dito sa Rotterdam, no? Si Sarah adto mo tugpa sa Amsterdam. Okay, dito sa the Netherlands. Ang kining da Rotterdam mo ni pinakaduol dito sa The Hague, okay? So, unya karon kay kining eroplanuha under sa Philippine flag man kay registered man sa Philippine government. Medyo thrilling pagyapon kaayo. Og panalitan maka-issue ang Supreme Court karon og mga kamanduan og TRO baka mahigala or baka habeas corpus. Kay doon na pamanghapon mga higalay jurisdiction karon labi na nga kining eroplano ang gisakyan registered ni sa Philippine government. Straight to the point. Ipa-U-turn kining eroplano ning kalakihan ni Store. Ito lang agi katawa mga higala ha. Kay mingo dunay kamanduan sa Supreme Court labi nag habeas corpus nga ipabalik na ipa-explain dadon kay may kag habeas corpus but pasabot ana may galang gi-question ang legalidad ngano nga inyong gidakop, inyo kanang gi-detain, ngano inyo kanang gikuha kanang usa ka tawo. So ang otoridad nga mo'y nagkuha ni ana manduan sa husgado nga dadon ka na mong tao sa husgado o i-explicar ngano unsa may inyong basis ngano inyo nang gikuha. O pananglitan o maka-order karon ang tanan nga aircraft sa Philippine under sa Philippine government na rehistro may kala dunay PR o RP, Republic of the Philippines. Okay, so kini kay RP man so kuan niya unsa man congressman kuno tag-iya ini day itan-aw pa nila, no. Grabihang kuan na gyud mga higala ha. Ikatos Bongbong Marcos mga kaigalaan miingon man to nga dili niya i-recognize, dili niya ilhon ang investigasyon sa ICC Primero. Dili sa mo kuan mo recognize ana ha. Pero karon lahi ang iyang desisyon kay kuan mo guni kana na ang presidente mga higala
dili lang yun nga wa mo recognize, mi fully cooperate yun. Pero gipapingis-pingis na to niya gabi sa iyang statement gabi nga ni cooperate sa Interpol, dili kuno sa ICC. Ha? Medyo pa kuan-kuan gamay ba? Aron nga kanana ang dili ingnon nga ni surrender ta sa jurisdiction mahigala sa ICC. Ang iya nga ni cooperate ko sa Interpol, dili sa ICC. Mo iyang gi subay kagahapon, pero ang nag-order god ni ana mahigala ang ICC man kanang Interpol wasay capacity nga modakop. So coordinate siya manghigala sa gobyerno. Muna nga atong Philippine National Police pinagi ni General Torre maoy ni pahigayon sa pag-aresto. Kagahapon mga sukin tigpaminaw. Kini mga nagawsan og warrant mahigala sa ICC kana si Vladimir Putin, gawsan man nagwarrant. Kana si Benjamin Netanyahu sa Israel, igawsan nagwarrant sa ICC. Dili madakop kay kini ni ang di man membro sa ICC kining mga nasod. So why jurisdiction ang ICC? No, niini nila mga sukin tigpaminaw. Ikaduha, wa po'y capacity laging ICC kay may pulis kaugalingon ng ICC mahigala. No? So, kana mo coordinate sila sa gobyerno ana mo nasod sa ato, coordinate sud na ato sa mga kamot ni BBM mga higala kay ni-withdraw naman ta sa jurisdiction mahigala sa ICC. Kunan daghay na nga siya kagahapon wa duda ko mahigala mao paron pagka kuan nila wa sa magdaho mga higala nga kuan mao pay pag revisit sa public international law nga mga libro. Kaya ni kumpiyansa tong uban mga higala nagtuo sa ko na shocking man kay itong gahapon. Paspas kayo mga higala mga panghitabo, no? Wa gani mga higala ma-check o ma-verify mga kagalaan sa ato kaugalingong husgado kadtong maong warrant. O magani kakita sa warrant gani nga hard copy, no? Unya wa ma-verify kay kini magud may galing na kamanduan sa laing mga international bodies. Di man ni basta-basta ma-implementar dayon din sa ato. Kaya akong balikon mga kagalaan ka ng mga order mahigalang divorce dito sa laing naso, di man na automatic pag-abot diri nga divorce na kanistor. O di na ka pataka lang kag minyo diya, kaya di man na pwede. Tungod kay lahi man ang atong mga mata sa atong balao din i-recognize sa atong korte. Once ang atong korte may mo order. Kanang order sa laing naso, dili mo follow ta na. Verify na, doon na mahigalay recognition of foreign judgment diri sa ato, din ang atong korte na mao'y mumando nga valid na ni kini maong divorce ay kapila ta kahandol ano nga kasuha may gala. Di man nimo pwedeng inyong judge kanang naa na may divorce gid dito judge. I-google ra ko na judge. Di pwede. Kay mo process na may procedure gyud. So panalitan imong divorce boy tabitaha lang og dito sa divorce na may gala sa Amerika or sa Australia or asa nga nasod nga in English na daan kaya nag-present ni mo sa korte mo present ko ka sa ilang kinini ang divorce decree nga kinion na divorce na gini dito nya mo present pa ka sa balaod po nila dito nga tinuod yun na balaod ana mao nasod nantong dito Japan na imo pa nang ipa-translate unya ang pag-translate daghan pang mga proseso nga kini na valid yun yung pagka-translate klaro gini official gini nga translation sa ilang balaod nga naa din ning balaura. Di man pwede sa pagnanan ng balaura. Na-divorce Japan. Na-divorce dito sa Korea. Nigabot sa Pilipinas kanang maong kamanduan dili na automatic dire kay di man na may jurisdiction lang korte dire. Ingon man dili sa ipa-recognize na to. Kana kanto mga naka-experience na karon, dili na automatic. Pagabot dire do na patay recognition of foreign judgment. Ako kasuway ko may galatong recognition of foreign judgments Korea bida langan oy. Gratis na approve gyud. To pa usa Japan bida langan gyapon. I-present nimo nga ni anang divorce decree ipa-translate pud nimo nga mao ning translation nya kuan pud nga valid nimo na ni gyud ang official translation. I-present nimo sa husgado nya i-present pud nimo nga do na gining balaura dito. Dili pwede nimo inon nga kuan. Kana na ang naman sa Google. Sa duda ko nga ang mga abogado gahapon, hasta ang legal team Duterte na shock sa to. Wato sa magdahaw min adto kapaspas mga kagalaan. Kay ni adto pa nag Supreme Court do nagtuos na may gala nga maagi pa nagdebate Supreme Court wa oy.
Wa maagi mga higala, lahos-lahos mga sukid ti paminaw porbida. Na ato balikan sa gamay katong dito sa pag question ni Duterte hasta to mga pulis ito nang hilak ganitong uban. Dato sang balikan ko no ning suy gamay lang names. Asa man to? Okay ni. Okay ni. Sige kono to paminawon. Kani. Sige, minota. Alam mo. Trabaho nila. Alam nila. Basta ito. Wala nang pilitan na. Respetuhan lang. Anyway, kung hindi nila ako patay, at that is bigla lang sila na naman ang nasa nabila. Bawat ko na. Alam naman nila ang possibility niyan. It's just a matter of months actually. Kung manalo si Inday pagka-presidente, saan ito po ang mga ito? Hindi ko bubos ito. Kailangan si Turit na kailangan hindi na mapilang si Inday. Tatakbo ng presidente. Lalo na ngayon, nag-generate ng simpatiya. Pupunta yan ang alas yan. Kapag nilang bansa na, ibang presidente na naman, isaan ito pupulutin ito. Ang problema, nagtrabaho lang ito, ako, naiintindihan ko. Kaya, sinabi ko, this madness has to end. Ano lang kasi sa ang procedure kasi let me be when you are placed let's talk about it. One is, let's make it Mano yung natabo kagapon, nagulikan kamay. He said too much. That's too much. 18 years old siya. Wala kaso. 80 years old siya. Sa Pilipino, ang kahuli na yung araw na ako. Anong kaso? Kaya nga, anong kaso? Nag-o-opera lang yung kaso. So that means that you are counting on getting quality of health because of Okay, gamay lang kami lahat. Balikan ni gamay. Human lamang pipila ka mga pahinomdom. Straight to the point. Kini nga portion may galatod kanato sa EXL Coffee Mix 17 in 1. Kapi-kapi sa tagamay mga kapagaw ning atong discussion lumuntaga da. Mga pisa taboy ke og idol may ke. Before tampadayon kay akong gipa-check sa dire mahigala confirm na gyud ni nga Philippine government under sa Philippine government ang registration ini maong eroplano. Unya gigamit pa ini sa tawid ha gamay lang ko ipakita ninyo nung taon. Ora ko confirm na to kay duno mo ni dako nga significance. I-explain ako ron sa significance. Straight to the point. Now akong gipa-confirm mga kaigalaan kay material mo kayo kung kini maong eroplano gipanag-iya kuno kini congressman. Pa-confirm na to o gipanag-iya kini sa registrado kini sa Philippine government kay nagsugod mag-RP sa to pa Republic of the Philippines ni nya gigamit din ng eroplano ha may gala pakita na ko ron taon kay unsa may nakamaterial ani pananglitan kung mo pagawas ang Supreme Court ton og kamanduan ibutang ka lang kanong adlaw ibutang ka lang kanong adlaw ang pagawas kamanduan maigo gihapon nga under sa jurisdiction sa atong Supreme Court sa Pilipinas kay naaman on board si kanhi Presidente Rodrigo Duterte sa eroplano nga under manghigala sa registration sa Philippine government. Straight to the point. Bisan og wala na siya sa Philippine airspace. Kay ang eroplano extension kana sa atong Philippine soil.
Kaya naka-register man. Kaya gumahigil lang sa isgutanan sa international law, medyo aligre basad gamay. Para gana maingon ka indekin nga, nakadto na ka sa Amerika day, pwede mag nakadto ka sa Guam, Amerika na na. Pero maingon man sa kuman, nakadto ka sa mainland, lahi itong mainland na gyud. Pero pwede sa kinyon, nakadto ka sa Amerika, nakadto, bisagwa kakadto. Niadto ka sa US Embassy Manila. O nakataa ka sa US Embassy Manila, pwede na ka maingon daikin nga, dito ko sa Amerika. Nga naman, kanang US Embassy, o bisan asang embahada, extension man na, by fiction of law, Amerika na, by fiction of law, sa atong pag-ila mahigalas balaod. Muna nga, inani po ni mga sugiti paminaw, kini, aeroplano man ni under sa Philippine government, manang gipasubay na ko dire. Kaya kung panalitan, klaro na yun, RP man niyo, RP. Kisa kita kiyan tinuro ba ka itong congressman? Kung panalitag doon ay order ng Supreme Court ron, unya ka ng ordera kay dugay pa na muna og Duterte dito kay nalangan pas Dubai. Medyo thrilling, no? Abot dito mahigala sa Rotterdam, Netherlands. Og mingon doon ay habeas corpus, pwede pa ning ipa-U-turn ng aeroplano? Ato ning agi katawa lang mga kahigalaan. Natanaw, kini mo ang aeroplano di ay inana ka ko ano, kay katong panahon na may mo nang dunay katarungan po tong uban nga maingon nga wa gyoy word of honor sa BBM. Kay ingon siya may gala nga dili ko mo kuan mo to natong last year. Dili na to surrender ang atong sovereignty sa ICC. Kay nagfunction man ato mga korte des Pilipinas. Medyo insulto man ato mga husgado. So katong yang pamahayag last year sakto to pero nalahi man karon. No? Ang iyang mga pamahayag, mga sukintig paminaw. Unya, mo nag-isosis na ito. Asaman tong, naman ito post nga ko anday, aman tong, kini ba, ato balikan tong, kanimong aeroplano nga gisakyan kagabi, no? Mo na, RP, C5219. Mo na, RP C5219. Tinuod bang congressman may tagiya ini? Kining aeroplanuhan di ay, mo na may galay ilang gisakyan ni Presidente BBM pag-adtos Tawi-Tawi. Sakyan-sakyan na din. So, labaw pa sa pag-cooperate ang iyang gihimo mga kagalaan sa ICC. Straight to the point. Lahit itong niyang gingon nga, dili ito isurrender ang atong sovereignty sa ICC, pero kinang iya, labaw pa siya ba ni provide pag-aeroplano? Kining aeroplano ha, mo na yung katutuang pag-abot sa Tawi-Tawi, mo na yung aeroplano ha, RP, dito ni Sugan, post kini manghigala sa Tawi-Tawi. Dito ni sa Tactical Operations Group sa Sulot Tawi-Tawi ang ilang FB page. Si Bongbong Marcos mo'y sakay aning mong eroplano pag adtos Tawi-Tawi. Mo po ning gigamit ron mahigala nga private jet para sakyan mahigalang kanhi Presidente Rodrigo Duterte padong sa the Netherlands. Straight to the point. Mo man yung sa Tawi-Tawi din, mo man yung pagtugpas Tawi-Tawi. Okay, tama. Mo ni may galang picture. So klaro kayo nga kini mga kagalaan dili lang sa ingon nga wa man ni kuan naman ta ni coordinate lang ta ni cooperate lang ta sa Interpol. Ang Interpol mga higala nga basis ICC man to. Unya karon mga suginaw mo man ni si BBM. Mo ni si BBM kining ninaog ini mga eroplano. Kasi agad mo ini provide ini eroplano nga gikan sa The Hague day. Agad bang ang korte dito sa dahig bang ni padadiri og kuan. Kuhaon nas Duterte. Ang Philippine government pinagi ni BBM. BBM ang gini mga sukitig paminaw kay kanagod bisag na file pa to ang kaso prior sa withdrawal sa Philippine government sa ICC. Karon pag order may gala sa ICC nga dili ta member, discretionary na in the part may gala sa Philippine government og mo recognize ka sa ICC nga di na ta membro. Pero balikon ko, kining maong warrant dapat ni mahigala nga lantad yun nga naa diha og dunay katungod ang iyang legal team nga mo question ani kay kamanduan man di man ni kamanduan sa atong kaugalingong korte. Straight to the point. Mao pud ni mahigala nga siyempre di po na to ma-underestimate ang pikas ug pikas nga mga habig pulos man dunay mga banggiitan nga mga lawyers, no? Katong ilag ito sa gito na nga ilarga na dayon kay malangan-langan taglarga ini basig mapugnan ta Supreme Court.
Kaya tanaw ang Supreme Court kagahapon, issue naman ang statement. Nakabasa naman mo yung statement Supreme Court, pero ako lang basahon o dugang para ma-analyze na to, no? Meaning, ang Supreme Court ni kuha na og jurisdiction na ninyo para full na. Doon ay mahitabo, may galang lantugi sa Supreme Court ani og ang pag-interpret sa Supreme Court ini mga higalang atong withdrawal gikan sa ICC. Straight to the point. Now, statement Supreme Court, matod pa diri. At 4:27 p.m. today, gahapon, March 11, 2025, the Supreme Court received a petition for certiorari and prohibition with prayer for the issuance of temporary restraining order or writ of preliminary prohibitory and mandatory injunction filed by former President Rodrigo Roa Duterte and Senador Ronald De La Rosa. Straight to the point. Ano yung petitioner? Sa Binisaya pa, alas 4:27 karon, kagahapon mo't pasabot, ang Korte Suprema nakadawat niining maong petisyon for certiorari, prohibition o dunay paghangyo o pagampo nga mo isyo sila og TRO o kini mga kagalaan, no? The petition challenges the Philippine government's cooperation with the International Criminal Court and names as respondents Executive Secretary Lucas Bersamin, Justice Secretary Jesus Crispin Remulla, Interior and Local Government Secretary John Vic Remulla, Philippine National Police Chief General Romel Francisco Marbel, PNP Criminal Investigation and Detection Group Director General Nicolas Torre, Solicitor General Minardo Guevara, Immigration Commissioner Norman Tansinco, Foreign Affairs Secretary Enrique Manalo, and Armed Forces of the Philippines Chief of Staff General Romeo S. Browner Jr. Straight to the point. Sa Binisaya pa, ang petisyon naghagit sa gobyerno sa Pilipinas sa iyang pagkooperar sa International Criminal Court og ningan ini nila isip respondent ini maong kaso. Ini mga ngan nga kung gibasa. Ikatulong paragraph, kini statement Supreme Court ha? Ingong Supreme Court, petitioners seek a temporary restraining order to prevent respondents from facilitating, assisting, or cooperating with the International Criminal Court in any investigation related to the Philippine government's anti-drug campaign. Sa Bisaya pa, kining maong mga petitioners naghangyo og temporary restraining order, but pasabot temporaryo nga kamanduan nga pugnan, no? I-prevent pugnan mahigala kining maong gipanganlan nga mga respondents sa pag-facilitate, pag-assist o pag-kooperar sa International Criminal Court sa bisan unsang investigasyon may kalambigitan sa gobyerno sa Pilipinas nga kampanya batok sa drugas. Muna yung Binisaya. They also asked the Supreme Court to enjoin respondents from enforcing or assisting in the enforcement of any ICC-issued warrants or red notices and to suspend all forms of cooperation with the ICC while the case is pending. Sa Binisaya pa, ang petitioners nga si kanhi Presidente Rodrigo Duterte ug Senador Ronald Bato de la Rosa naghangyo usab sa Korte Suprema pagdili nining maong mga respondents, nining maong panganlan sa patuman o pag-assist sa patuman ining kamanduan nga warrant sa ICC or any red notices o pagsuspinso sa tanan nga mga kooperasyon sa ICC samtang pending kini maong kaso. Straight to the point. Additionally, petitioners urge the Supreme Court to declare the Philippine government's withdrawal from the Rome Statute on March 17, 2019 effectively terminated the ICC's jurisdiction over the country and its nationals. Mao ni statement Supreme Court ha? Ingon sa dugang panini ang petitioner nga si Ronald Bato de la Rosa o si Duterte naghangyo sa Korte Suprema pagdeklarar sa pag-withdraw sa Pilipinas gikan sa Rome Statute niadtong Marso 17, tuig 2019 effectively terminated, naka-terminate na sa jurisdiction sa ICC niining maong nasod o sa iyang mga lumulupyo.
sunod nga paragraph. Given the significance of this case, imagine ka, ingon Supreme Court na paghatag og importansya nining maong kaso, and upon the Chief Justice instructions, o base mahigala sa instruction sa Chief Justice, a special raffle has been conducted. Doon na special raffle nga gihimo pursuant to Rule 7, Section 7 of the Internal Rules of the Supreme Court. So ito na, giraffle na. Meaning, ang Supreme Court ni take na og jurisdiction ni mahigalang petition nga gipasa dito. Ready na ang Supreme Court mahigala alang sa pag-hear, doon naman hiringon man dito mga sukintig paminaw. Labi na kay nangayo og TRO. A copy of the available pleadings may be downloaded from the public pleading section of the Supreme Court website. Amo ni ang gisulti mga sukintig paminaw. So pagtan-aw ni Supreme Court, ini action Supreme Court. Pag action Supreme Court ani katong hinunghungay putos na dito nga ipalarga na lang ang plano dayon kay delikado ma-absanta ni. Naghinunghungay na to dito ni Store. Malangan-langan taning kalakiha ma-absanta na yung sa kamanduan Supreme Court. So, gawa na diha. Ato lang na agi kato katawa mga sugid tigpaminaw. Ay kini mga questions si Duterte mga kagilaan dito. Doon naman mga basis. Doon naman mga basis ani. Atong pagtagad ni mga higala ha, gamay lang. Okay, gamay lang kay mga higala. Balik na ko gamay ning ko na kini na may basis iyang pag-question. Masabot nimo bisag under pressure Duterte ka wag siya mga lawyers nga nagkuan diha na ini assist nga kuan kauban to sa Hong Kong pero siya mismo maka himo ra sa kuan pag pangutana og mga legal basis straight to the point sa tong linya ron o sa mga lead convener sa Maisog Cebu chapter atong mahinabi romotaga kay og reaction mahigala ining paspas kay mga panghitabo kagahapon labot mahigala ni Presidente Rodrigo Roa Duterte. Sa itong linya si Mr. John Abines atong hatagag pagtagad mga kaigalaan. Lahat ng tanong, straight to the point. Mr. John Abines, may buntag sir, live taron sa DYHP, RMN Cebu o sa IFM. Good morning. Good morning, attorney. Mayong buntag sa tanan na minaw sa John, DYHP. Yeah, John, isip ikaw may usa sa mga lead convener sa Maisog Cebu chapter o sa imong reaksyon ninitabo kagahapon paspas kayo nga mga panghitabo ni kanhi Presidente Rodrigo Duterte. First of all, I will not be speaking karon as Maisog lead because wala pa may mag-meeting. Wala pa ko ka-appeal sa group, wala pa may mag-convene. So basically, ang ako ra masulti karon attorney is to speak as an individual citizen. Maoray ako masulti sa karon. So as an individual citizen, nakuratan ko o nahasubo gyud kay kalit ba ang atong presidente nga usa ka abogado ikalit og bit-bit sa pribado nga airplane pagawas unya walay mga legal nga mga proseso except the force nga gi-represent ni General Torre. In fact, I saw him saying we do it the hard way or the easy way. It was our president was forcibly kidnapped, in my opinion, because walay klaro nga representative sa legal nga industry, walay ug kanamang naayuntay kadtong TRO gani. Ang SC wala gyud nila gipaabot. In fact, we were told nga alauna pa untas kadlawon, but then alas 10 gipalarga na. Okay, so kamo sa Maisog wala pa mo magkasabot nga magtapok-tapok or sa inyong mga planos pagkakaron? Naami plano magtipok pero sa karon dili pa ko makasulti in behalf sa grupo because we are trying to process. Daghan medyo shocking yun o makakurat ang panghitabo. So mag-meet pa mi unya ang pinakakuan in my opinion ang pinaka-crucial unta the moment nga wa pa makalupad si Tatay Digong. Anything atong gihimo karon is only kanang reactive sa ako ng pananaw. But then we still need to regroup, recharge and reassess the things because ako as a Maisog member, I did not expect this government to be so bold nga
kidnapon ang atuang ex-president nga naapamantay functioning nga legal system diri sa Pilipinas. Murag di lang siguro ikaw ang uban nga mga membros maisog siguro pod nga na ilhan nimo medyo naa sa state of shock nining hitabo kay wa sa mamudahong nga paspas kay mga panghitabo kagahapon. Yes, I think no one is not I think everyone is surprised. Good kay that kind of move is basically a kidnapping because hibalo man ta sa proseso na to, di ba? We are a government of laws and not of men. We guaranteed sa atong konstitusyon ang process, the due process, but there was no due process. Only Tory and his group cornered and boxed in President Duterte. He was trying to articulate to the group of Tory unsa man gyud ilang iyang sa ug unsa may basis sa arrest, and they cannot produce it. In fact, ang ako nakita, he read the Miranda rights of Duterte. But then in what capacity? Because he is a PNP member of the PNP under the Philippine government. ICC is not part of the Philippine government. So Tory was acting outside of his duty. And the thing is, I saw him said it's beyond his pay grade to tell kinsa daw ang boss niya. If you cannot tell who is your boss, then you don't have any idea unsa imong gihimo. And the saddest thing is, walay nilaban kang Tatay Digong even to the point nga ilang lagnuton labnihon si Tatay Digong og si Kitty. No one was there kay gibox in sa PNP. There was no due process. It was plain kidnapping. Use of force, use of intimidation. Even lawyers, wala hatagi og proper nga time, not enough time. Unya, ang binyo pagyud Krami og Villamor Air Base. That's shocking. Now, ang bisa pa man sa nakalitan kagahapon, wa magdahaw magyud gahapon yan adto kapaspas sa mga panghitabo. Pero ang uban nga mga kaigsuona mga Pilipino dito sa Luzon, Visayas ug Mindanao, labi pa sa Mindanao, paspas kayo nga nang gawas kalsada, kapaspas kayo nga nipakita, nipadayag sa ilang simpatiya. Kumusta man sa Cebu? Of course, sa Cebu, naatay lightning noise barrage gahapon. Daghan kaayo ang na-join. Mga at least 500 motorcycles and maybe 300 four wheels nag noise barrage. But of course, nakita po nato sa tibok nasod nga daghan pod ning gawas sa mga kadalanan og nagpakita sa ilang kasubo o pagsupak. Apan para kanako that was only a reaction nga gikahadlokan sa ni Tory o kinsa man tong iyang boss, maotoy reaction nga ilang gikahadlokan. Moto nga instead of giving Tatay Digong and his legal team enough time to kanang sabton kung tinuod ba ang ilang pag-aresto, wala nila hatagi og time ang ex-president nato to totally comprehend what's going on. So basically it was kidnapping in a plain words. Kaya ngano, anybody nga maaresto, hatagan mo yung opportunity to argue or to defend. Karon si Tatay Digong gibit-bit immediately, and even the identity of the aircraft was questionable. And even the identity kung kinsa ang boss o kinsa nagsugo ni Tory is questionable. So as even sa atong mga legal sa entire legal profession, shocking kay unsa man pwede gid ay puniton ang anybody sa atoa kung may lag ICC unya way klaro nga wanat naman tay mga korte. So I'm sad, and nakita na siguro nila ang initial reaction sa mga Pilipino, but then sometimes ang social media ug ang pagsaba-saba is not enough. We need to understand we are under silent martial law already. If they can do it sa kang Tatay Digong, it can be done against anybody who is critical to this government. Now, kinini ang sulti ni BBM kagahapon or kagabi sa iyang statement nga diin ingon sa dili pamulitika ang iyang gihimo tungod kay naobligar lang sila sa gihangyo
sa Interpol nga magpatabang sa Pilipinas. Unsa imong reaksyon na John? Anything that BBM says can be thrown in the trash without consideration. Kay sukad pa lang pag kumbinsin niya kang Inday Sara nga unit team nga ipadayon ang legacy ni Tata Digong, iya na nang gibiya ug ingon siya nga for the 100th time nga dili niya i-recognize ang ICC sa jurisdiction, iya nang gibiyaan. Meaning kung naay tao nga certified liar sa Pilipinas, it's no other than President Bongbong Marcos. Anything he says does not mean anything. It's just like kanabang walay value. Walay value ang gisulti ni BBM as far as the Filipino are concerned. Kay dili man masaligan. Puro bakak, way bukog, walay pulos. Niadtong 2022 nga eleksyon, daan na ba mo nga supporter ni VP Sara o ni BBM sa ilang unit team? Daan kong Dutertista, ako, myself. But BBM was never in my, in my personal capacity. Wala sa akong radar. But when Sara chose BBM as running mate, we trusted Sara, yes. But BBM, wala gid na siya, he has not done anything for the country. It just so happened nga medyo napatoy at the time of 2022, we were so eager nga si Sara gid dapat padagon. But then when Sara said, okay, mag-vice president ko, we respected the Duterte brand. It was Duterte that we followed. It so happened that Sara was a Duterte. And I think it's clear now nga she said she made a mistake. And we're ready to move forward with Sara. We are still supporting her. Okay, kining nahitabo ron ni Digong nga wala na siya sa Pilipinas o unsa man gani sunod nga mga panghitabo ani, dili ba ni makapaluya, makapaabtik ba ni sa iya mga supporters including you as one of his supporters, or makapaluya ni sa grupo sa mga dumadapig ni Presidente Duterte? Pareho kini makapaluya o makapaisog. Kay ngano, wa man ta magtuo nga ang atong kining kontra ni Duterte o kontra sa mga Pilipino, kaya nila mang-kidnap og ex-president. So, right now, medyo naatay kaluya, naatay kasubo, pero Duterte may be one person, but he is the symbol of our struggle. Ang ultimate nga struggle nato is to serve the Filipino nation properly, with heart, o para sa atong mga kaanak o mga apo. So, kining ilang gihimo only strengthens the Filipino people who believe that Duterte is and was a good leader. So, makapalig-on kini sa mga tao nga Pilipinhon o nakahatag sa dinigleksyon nato nga usahay kining atong saba-saba sa social media, dili na naigo. Kinahanglan mulihok na ta. Sayang lang nga dito sa Manila gipunit si Tatay Digong. Kay kung sa Cebu or sa Davao, murag dakog chance nga di makalarga. Dito sa kay Bisaya Tatay Digong, unya lahi pud tang mga Bisaya. Pero dito man sa Manila, wala man nato na makalkula. So it's water under the bridge, pero sana next time kung dapat diri unta Cebu or sa Davao para makita nila ang tinuod nga mga maisog nga Pilipino. Okay, this is hypothetical, John. Considering nga si Presidente Duterte na tuana, gidana nila ang sunod nga target ini posibleng si VP Sara. Kung magmalampuson sila tuanas Digong, ilan nang gipawa na, gusto lang mawa sa picture. Ikaduha si Sara ang impeachment o ilan ning tuyuan sad kay kani mga butang nga mga saking na hitabo mangyod. Panalitan kini kuan siya kanana ang hypothetical pero panalitag mahitabo ni kining may ani nga mga panghitabo unsa kay sunod nga reaksyon sa mga supporters ni Presidente Rodrigo Duterte. Ibutang ta lang na ba kay tsansa nga mo butang tawa naman ang tatay og panalitan iwa pa si Sara sa impeachment. Doon na kay posibilidad nga ang simpatiya ngadto sa laing anak ni Duterte para sa umaabot unya nga mga eleksyon? Murag 100% ko na ang simpatiya sa mga Pilipino 90% pataas naagyod sa mga Duterte. In fact, it so happen lang si Inday ang medyo nag-lead sa mga
siblings nga anak ni Duterte. Pero tungod sa mga gihimo ni Tatay Digong sa Pilipino, murabag gi-reward or nibayad ang mga Pilipino pag being supportive o mapasalamaton sa mga Duterte. So if ever they will touch or do anything against Sara, any of the siblings will be supported by the Filipino people. Kaya ang possibility man God, although mingon ko nga this is hypothetical, but dili na to, we cannot discount the possibility that this will happen. Why? Because it happened now kay sa iyang papa. So ang sunod target si Sara, kay mo may dunay kwan. O mawa sa picture si Duterte ang amahan, mawa si Sara, posible kaha nga mapugos ang mga supporters nga mosuporta og lain na lang nga mga igsuon ni Sara. Mao na atong dakong kwan ron, kay ang simpati magud na. Tinuod, kung nahatag sa mga tao kang Sara ang suporta, walay rason nga ihatag sa kang Baste o kang Pulong. Ngano, ang Duterte nga brand mo ay gitanaw sa mga Pilipino. Mapasalamato na mga Pilipino sa mga Duterte. So ang suporta di gyud na mawala until such time nga hotdo nila mga Duterte. Mo na bitaw ang atong kuanis, protect the Duterte, protect Inday Sara, protect Tatay Digong. Kaso lang we're very kanang disappointing kay ang atong Philippine National Police nga wala sila magtanaw sa legalidad nga isyu. Nituodan sila istorya nga walay klaro nga basihanan nga angay areston si Tatay Digong ipagawas. Maorgin ang pinaka-disappointed sa karon. So I think at this moment nagkahiusa ang kasing-kasing o gunahuna sa mga Pilipino nga idaog-daog ang mga Duterte o angay magkahiusang Pilipino nga dipinsa ng mga Duterte. O kung mawa man, hypothetically, hilabtan nila si Sara, I think any of the Duterte will do, Pulong and Baste. Kay mo naman gud ang simpatiya ba? Like what happened to Ninoy at that time sa iyang panahon nga kani karon man akong giingon sa akong program nga nahitabo na sa senior. Pag naog ni Ninoy sa eroplano, gipusil gito patay. Matkini, pag naog sa eroplano, gidakop. So bita-bitahan na lang gani gamay, no? Now, kana na ang simpatiya adto panahon na si Cory dili ready kay kuha man siya, asawa man lang sa Ninoy, pero wa damha siya mo'y nahimong presidente tungod sa simpatiya sa mga tao. Karon wa na si Duterte, butan ta lang, niya ilang targeton si Sara. Dili ka posible nga ngadto na lang sa laing anak ni Duterte mo na itong kuan ba? Mo na itong gitanaw nga kuan. Kamong mga supporters, ready mo sa pag-support sa laing sibling pananglitan kung maapil si Sara o katarget? Ready ta. In fact, ang atong suporta is for the whole family. Kaya niila nang gihatag ang ultimate sacrifice sa Pilipinas by giving sa ilang patriarchs nga si Rodrigo Roa Duterte ang atong kanhi presidente. So walay duda ang Pilipino mo suporta any of the Duterte. Unya klaro man sad nga ang mga murag naingon man si Tatay Digong nga ngano mo suporta man mo sa mga puti. So basically this is foreign intervention. Ang kita mga Pilipino dapat makasabot nga the enemy is beyond Marcos Jr. or anybody nga Pilipino. The enemy are foreign people. Motigay ni Tatay Digong sa naman to sa video nga nganong mo laban man mo sa mga puti, nganong mo tuuman mo. So it's time for Filipinos to kanang rethink nga everything is kanang being gitawag gidrama, gimanipula o sa ngalang nga gidala si Tatay Digong sa gawas, it's very clear nga foreign intervention ang hitabo. Unsay matabang ninyo para ma-safety si VP Sara gikan sa pagpanggukod sa administrasyon kay posible magini kining mga panghitabo karon ana, so target na si Digong, medyo moral salaga para nila posible successful na para nila to ang usa karon Sara mo isunod. So unsa may mga inyong mga pamaagi nga maprotektahan si VP Sara? Isip nga civilian, kotobrata sa simpatiya, sa rally, pagpadungog sa atong gibati. Pero at the end of the day, mo naging ni Tatay Digong nga, kung ang atong mga pulis, ang atong mga military, dili mo protekta sa katawhan, sitting duck si Vice President Sara Duterte, wa tay mahimo. Nahimo nila gahapon nga bitbiton ang most loved nga ex-president
kaya nilang himuon ang gusto nilang himuon kang Sara, because as of the time ang loyalty sa Armed Forces of the Philippines o sa PNP belongs to Marcos Jr. and to Tory. So dili pa sila, wala pa na moabot ang gitawag nga common sense. Wala ang murag ang approach karon sa atong entire PNP military uniformed men is just to follow orders and follow the chain of command. So Sara is sitting duck as we speak, and we cannot do anything about it because ato manggihatag kang Marcos Jr. ang ultimate power. O gitso happen ang ato ang Supreme Court medyo normal nga hinay katuig lang ti araw niabot, o ang atong Congress is very questionable po ang loyalty to the people. So anyone who criticize this government is a sitting duck and vulnerable to any harassment. Okay, John, salamat kay sa paghatag panahon nato sa DYHP o sa IFM. Salamat, attorney. Maayong buntag. Maayong buntag. Number 1 sa balita, number 1 sa komentaryo, number 1 sa drama, at number 1 sa serbisyo publiko. DYHP RMN Cebu, the official overall number 1. Number 1. Radyo Nationwide. Alas 10 na mahigala kini nga portion nato kanato mahigala sa SED liniment mga kaigalaan. Makasama pait na kay panahon karon. Apan dunay maayong balita gikan sa pait kana ang SED liniment oil. Ang kapait sa panyawan nga naa sa SED liniment oil may mohatag og kahupayan sa atong mga giantos nga mga balatian sama sa pamaol, panuhot, arthritis, piang, mga katul-katul sa panit, biri-biri, mga hubag-hubag, buni pinaakan sa mga gagmayng mananap o kung insekto, bisan alamok dili makaduol o dili makapaak o ang sakit nga dinggi malikayan. Busa gamit na makasama sa SED liniment oil ang imong katambayayong sa kapaitan. SED liniment oil ginama sa SED Pharma o giapod-apod sa SED Marketing Incorporated. Basta SED Marketing, tatak magaling. Straight to the point. Daghan may galang mga kanang questionable ba? Ato ning hagpaton mga higala ning mga panghitabo kagahapon. Medyo tinuray lang na shock yun ang kwan. Mismo tong legal team ni Duterte may shock to eh. Inana kapaspas ang kwan ba? Ang movements mga sukitig paminaw. Kay nabutang magyod nga na surrender may gala sa Philippine government ang iyang sovereignty. Ining hitabua may gala. Kanagod og dunay kaso naman tay mga korte nga functional ni Pilipinas. So dili gyud magdahom to mga ala naman tay korte nga kwan. O pasakaan may gala kaso, dili na pasakaag kaso. Paspasas mga pahitabo gahapon oy. Atong tiwason og discuss ti ubang adlaw bitaw mga higala tan-awon gyud na ang simpatiya sa mga tao sad kay wata mahibaw og calculated ni mahigala sa administrasyon or dunay ma-miscalculate ini kalakiharon. So naminaw si Gaga og Rolando og iyang mga tindiro sa may F. Haka Street, Pardo, Cebu City. Jan anti kamera may buntag. Okay, wantay kong oras may galasangan sa kinitibok ang puwersa sa DYHP RMN Cebu. Ako sa kasamang Rufil Fernandez Banyok manamilit kaninyo pilagis pagingon sa tanang panahon o tanang higayon, dalaygon ang Diyos. Maing buntag Pilipinas, tatak RMN.